Sa iya. Siya ang kasabukan magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Mahalaga sa buhay kong ito. Walang pangangamba, ikaw ang pag-asa. Sa'yo ang natagpuan tunay na kagalakan. Hindi mababayaan kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad ko. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Good morning, good morning, good morning. Mayong buntag, mayong nga pagpaminaw, happy watching, happy listening sa tanang tagalangit. Mga anak sa Dios, may butag mayong pagpaminaw. Yan o, sa kita mga kaigsuonan sa pagtumbaya sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mga igsoon, ako nga gipasalamatan ng Dios nga kanunay siyang nag-uban nagaproteksyon sa patag-usa nato ka kinabuhi ug padayon tanihang gitudluan sa iyang mga pulong. Kanunay usab siyang naghatag kanato kadasig sa pagpaminaw ug pagkig-uban diha sa pagtuon sa balaang kasulatan nga maoy pinakaimportante samtang nagputas kalibutan. Akong gidasig matag usa, mga kaigsuonan, sa pag-share niini ngadto sa ato ang pamilya, ngadto sa imong mga kaila, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Labi na, mga kaigsuonan, ang ato karong hisgutan, maghisgot kita mahitungod sa kadaugan. Unsaon aron mo daog ka sa pagpangalagad sa Dios? Unsa may mahitabo kung dili ka mo daog? Duna ba'y gubat ug asa ang maong gubat? Kay kinahanglan man tang modaog, asa man ang gubat? Unsa may mga pamaagi aron ka modaog? Pastor, tudloi ko. Amo ni usa ka tingog, mga kaigsuonan, nga akong nadunggan. Actually, ang ato ang gi-share, mga kaigsuonan, nga pagtubag sa mga pangutana nga ato karong madunggan, mga pagtulunan o mga mensahe ni sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa tanang mo share niini ngadto sa iyang pamilya, ngadto sa iyang mga higala. Ilabi na, mga kaigsuonan, na sa ato karong mga makatunan madunggan nga mao'y pinakaimportante, mga kaigsuonan, sa atong pagpuyo sa kalibutan. O kining mao nga pagtulunan, mga kaigsuonan, dili lamang alang lang kanimo kun dili alang usab sa imuhang mga amigo, higala, kaila, labi na sa pamilya. Si Jesus nagmakaluwas. I-share ni sa inyohang mga GC, sa inyohang mga group chat. I-share na yung, mga kaigsuonan, samtang may panahon pa. Atong pasalamatan ang Dios, mga kaigsuonan, nga naghatag kanato kahigayonan, lubos sa tanan, kusog, kadasig, kalig-on sa biyon sa pagpaminaw sa iyang balaang. Huwag na sa kalibutan. Siya At ngayon na nato, mga kaigsuonan, nga programa. Murag ang ato ang video dili man kaayo makakuha, makaapas. Okay na. Makaapas na siya. Mayo nga pakiguban, good morning ni Pastor Joey. Pastor, may buntag, mayo pakiguban, dalaygon ng Dios nga mag-uban, magapanalangin. Ato igsuon nga gibutang sa Ginoo sa Lower South Hills sa Cebu City. Ug sa ato mga kaigsuonan diha sa Lower South Hills sa Cebu, may buntag, may pagiguban sa tanang mga kahayag ni Kristo. Ako sang tubayaon, mga kaigsuonan, tanang mga kahayag ni Kristo nga naas nagkalaing mga lugar, mga kaigsuonan. Ato ang mga isig kahayag ni Kristo, mga kaigsuonan, nga nanoka diha sa Tarcom. Good morning, good morning. Og ato mga kaigsuonan nga nanoka diha sa Sudlon. Kahayag ni Kristo diha sa Sudlon. Kahayag ni Kristo diha sa ato mga kaigsuonan diha sa Naga, Taghagimit. May buntag, mayong pagpamino. Og sa tanan nga mga kahayag ni Kristo, mga kaigsuonan, diha sa Mualboal, may buntag, may pakiguban. Og sa ato mga kaigsuonan diha sa Bantolina og sa Lagatasanon, labi na sa ato mga kaigsuonan diha sa Balok, Santo Niño, Tanjay og sa Pinipigan, Tanjay City. Og sa tanan ato mga kaigsuonan nga kahayag, mga kaigsuonan, diha sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa gawas sa nasod, may buntag, mayong pakiguban. Ikaw ug ako kahayag ta tungod kay naa tay Kristo. Kahayag ta, mga kaigsuonan, tungod kay duna kay Kristo. Muna ang ingon si Jesus, ang kahayag, mga kaigsuonan, dili angay taguan kun dili makita gyud na dapat sa tanan. Mayong buntag, mayong nga pakiguban. Mayo nga pakiguban o good morning ni Sister Evelyn Iran Tagura Tarukan. Good morning nimo diha, sis. Og ang Diyos magapanalangin sa imong pamilya, ilabi na sa atong mga kaigsuonan diha sa Sardinia, Malabuyok. Mayo nga pakiguban ni Sister Connie Di Dios Cueco. Morning, Pastor, watching in Egypt. Good morning sa atong igsoon nga nanong ka diha sa Egypt. Kumusta mo diha sa Egypt? Mao na diha, mga kaigsuonan, ang kasaysayan sa mga katawhan sa Dios nga giluwas sa Ginoo. Gikan pa sa panahon ni Moses hangtod sa panahon ni Jose. Imong ngalan tanang tuho. Si Mariluna Sigira, good morning, Pastor. Maayong buntag nimo diha. Ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin. Ang ato karong hisgutan, mga kaigsuonan, moingon ko nga dako kay nig blessing sa imong kinabuhi, sa imong pamilya. Kay mao ni pinakagiat nga nato nga maoy atong makita sa atong kaugalingon sa pagpangalagad sa Dios. Kay kung dili kita magmadaogon, mga kaigsuonan, wala kitay laing kapainginan kung dili kapildihan. Kung nagkinahanglan mudaog gayud ta, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Sa tanan labaw ka, labaw ka, labaw ka sa tanan. Ginoo, labaw ka sa tanan mga binuhat dito sa langit ug yuta. Ginoo, gamhanan ka, balaan ang imong ngalan. Tanang tuhod magayuko sa pagsimba kanimo. Tanang dila makasugid nga Ginoo ka, Jesus. Labaw ka, labaw ka, labaw ka sa tanan. Labaw ka, labaw ka, labaw ka sa tanan. Mayo nga pakiguban ni Pastor Imigin Candelario. Maayong buntag, mayo pagpaminaw ninyo diha, Pastor. Uban sa akong mga pag-umangkon diha si Sapara. Good morning, Day Sapara. Og sa inyo imong mga manghod uban imong mga kauban, mga igtagsa. Good morning sa tanan atong mga kaigsuonan diha sa Balok Santo Niño. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan diha sa Pinipigan. Ipangumusta ko nilang Pastor Litoy, Pastor Elnas og ni Pastor Aprilin. Good morning ninyong tanan. Og sa atong mga kaigsuonan diha, mga Silva family, Ilhig family, mga Robiti family, ang Dios magpanalangin. Mayong pakiguban ni Pastor Jeruel Limpahan Badoy. Good morning, Pastor, maayong buntag sab nimo diha. Mamahaw na pod ta og pulong sa Dios, Pastor. Amen, amen. Ako ning gipasalamatan ang Dios nga adunay makakuha sa akong anak nga karong buntaga. Kinig ka alas 12 ra ko mokuha sa usa nakong anak. Muna nga akong gipasalamatan ang Dios nga nagapadayon siya sa pagpanalangin ug nagtagbo sa among gikinahanglan. Gigamit niya ang mga tawo nga dunay gugma diha sa paghalad, sa paghatag alang sa pagpabuluhaton aron kini magpadayon. Dalaygon ang Dios sa tanan nga mga matinud-anon sa mga pamaagi sa Dios. Ang Dios magpanalangin, mga kaigsuonan. Matod pa ni Selvin Gaid, good morning, Pastor, shout out ko diri sa taga-Suba, Panda, Sibonga. Maayong buntag, mayong pakig-uban diha sa atong kaigsuonan sa Sibonga. Kunya ako mga pagdasig, mga kaigsuonan, i-share lang yun nga ato ang programa para makita ni sa mga tao. Kunya madungga nila ang ato ang mga hisgutan nga mga pulong sa atong buhi nga Dios. Kining ato karong hisgutan, mga kaigsuonan, nindot og dako kainig ikatabang sa atong pagpuyo sa kalibutan, ilabi na, mga kaigsuonan, sa atong pag-alagad sa Ginoo. Dinhi giklaro, mga kaigsuonan. Kung unsay mahitabo kung dili ka madaugon. Mao nang kinahanglan mo daog gyud ta. Ang kadaugan, mga kaigsuonan, nga gibuhat ni Jesus, mga kaigsuonan, masinatian lamang ang kadaugan sa diha nga ang tao nga nagpabilin kang Kristo. Pero kung imong lantawon ang gugma sa Dios alang kanato nga naa kang Kristo, ingon si Apostol Pablo, wala pa nato maangkon ang gitawag hingpit nga kadaugan. Dunay gitawag hingpit nga kadaugan nga gitawag, mga kaigsuonan, nga hingpit nga kaluwasan nga wala nay makabakwi pa, wala pa'y mabawi pa, mga kaigsuonan. Ayaw mo taon paminaw anang mga doktrina, mga kaigsuonan, nga gi-interpret nila ang Biblia nga ang naresulta perti na noong layoa, mga kaigsuonan. Ang Biblia, mga kaigsuonan kos Ginoo, klaro kaayo nga nagpakita sa iyahang mga tin-aw o klaro nga mga mensahe nga maoy makatabang nato aron kita magmaampingon, magmaigmaton, magbinantayon ug magmalawtayon, kay kung dili gyud ta makahimo niini, mga kaigsuonan, dili gyud kita magmadaugon. Dinhi, mga kaigsuonan, sa atong panaguban karon, tudloan ta sa Ginoo, suginlan ta sa mga pamaagi kung unsaon aron kita makasiguro sa kadaugan. Labang ka, labang ka, labang ka sa tanan. Mao na nga ako mga pagdasig sa Dios kanimo, kanatong tanan, nga kinahanglan, mga kaigsuonan, ato gayong i-share kini nga ato ang programa. I-share lang gyud na, mga igsoon kos Ginoo. Si Chilvin Gaed, "Good morning, Pastor." Okay, sa Sibunga. Si Mark Arteajo, elsewhere, "Maayong buntag, Pastor." May buntag sad ninyo diha, ang Dios magpanalangin. Si Rotsel Gaba Singgit, "Maayong buntag sa tanan." May buntag sad ninyo diha. Good morning, asa mo karon nanukad? Si Mark Antajo, elsewhere, watching here in Calatrava, Negros Occidental. Si Pastor Jonel, taga Calatrava to siya. Unya na nag-birthday gabi, mga kaigsuonan, unya nisuway kog inom og katong may pagka-royal, mga kaigsuonan, may pagkabugnaw sa. Unya napagaw kog gamay, mga kaigsuonan, mag-live man ta ako, unya birthday man ni Pastor Jonel, alagad sa Ginoo, nang wala na lang sad ko mo live, mga kaigsuonan. Awit makalangit sukdulang biyaya. Sa to programa ngang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayo nga pagpaminaw ni Sister Waning Dignos, "Good morning, Pastor Gideon Candelario." May buntag, mayong pagpaminaw ninyo diha, sis. Ang Dios magpanalangin. Kini, mga igsoon, kining atong hisgutan karon, atong madunggan nga mga pulong gikan sa Dios. Dinhi ta mapukaw og samot. Dinhi ta makakita unsa ang atong kaugalingon, unsay tinuod og angay buhaton samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Jesus. Kay nagahan kay mga tao, mga kaigsuonan, nga wala makakita sa tinuod nga angay ampingan, angay buhaton. Siguro usa ka. Tungod sa gugma sa Dios, gidalakan ini mao programa aron ikaw gamiton sa Dios sa pagdala ni ini mao mensahe ngadto sa uban, labi na sa imong pamilya. Unang ayaw hikawi ang Dios. Doon na kay kusog, doon na kay huna-huna nga mao imong gamiton sa pagsabot, ug doon na kay kasing-kasing sa paghigugma sa mga tao pinaagi sa pag-share niini ngadto sa imong mga higala. Share na sa imong FB account ug ingnang paminaw mo niini aron kamo magmatngon samtang kamo ug ako nagpaabot sa saad sa Dios. Si Primalin Limpag, "Maayong buntag, Pastor." Maayong nga buntag, maayong pagpaminaw. Si Christine Del Rosario, "Good morning, Pastor." Good morning, good morning. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Si R. Balbas Maglasang, "Good morning, Pastor. God bless." Maayong pagpaminaw. Maayong nga pakipaminaw ni Tano Yoson Saldedo, maayong pagpaminaw. Kumusta mo diha sa Sikihor Sikihor? Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Malipay ko nga magtan-aw sa kinabuhi nga giubanan sa Dios. Kinabuhi nga malipayon, nga naghiusa sa pagtrabaho ug dunay panahon diha sa pagpangalagad, pagsimba sa atong Ginoo. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan. Ni Ma Mondido Sander, "Good morning, Pastor." May buntag. Si Lilo Bingo, "Maayong buntag, Pastor. God bless you." Paki-share lang yun sa ato ang programa og panalanginan ka ni Lord. Kaya na. Ang ato rong hisgutan, mga kaigsuonan, unsaon aron mudaog ka sa pagpangalagad sa Dios. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, kung imong lantawon diha sa Roma Kapitulo 8 versikulo 37 gikan sa versikulo 31, gugma sa Dios diha kang Kristo Hesus. Unya kung imo nang basahon, mga kaigsuonan, pag abot didto sa 37, giklaro ni Apostol Pablo, dili hinuon taliwala niining tanan, may hingpit kitang kadaogan pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Eh nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Diha sa gugma sa Dios, wa na gyud bisan kinsa makapahimulag. Gitapos na ni Hesus ang tanan. Ang iyahang misyon, ang iyang tahas, nagmadaugon siya bisan sa iyang kamatayon didto sa krus. Busa kinahanglan ikaw ug ako magmadaugon usab diha sa pagpabili ni Kristo Hesus aron ikaw mahiuban makakuyog sa takna nga siya moabot og sa diha nga kuhaon na niya katong nagmadaugon. Salamat, O Diyos. Atong tagaan og pagtagad, mga kaigsuonan, ang ato ang mga kaigsuonan nga naghatod og mga mensahe. Dunay mga ni message nako, mga igsuon, nga nangutana mahitungod sa mga pulong nga naa sa Biblia ug akong gipasalamatan ng Dios nga kanunay silang giatiman sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa tanan nga ming message, nangutana, nagpre-request ug labas sa tanan usab sa nagpaambit aron magpadayon ang pagpanangyaw, ang pagsugilon sa pulong sa Dios. Kung wala usab ang pagpaambit, mga kaigsuonan, diha sa yutanon, diha sa mga material nga mga butang, dili usab makapadayon og dili mahimong adlaw-adlaw ang pagtingog, ang pagsibya, ang pagdasig, ang pagpaambit, ang pagpasabot sa pulong sa Ginoo. Kay kinahanglan usab nga atimanon nato ang atong lawas. Kinahanglan usab nato nga pakanon ang atong lawas, ang atong pamilya, ang ato ang mga tao nga gipiyal o gibutang sa Dios atong pagpuyo. Una akong gipasalamatan ang Dios sa mga kaigsuonan nga dunay gugma nga matinud-anon nga magpaambit alang sa buluhaton, ug akong gipasalamatan ang Dios, mga kaigsuonan, dunay mga tao nga gihikap sa Dios ug nagpahikap og gyud sa Dios. Usas amo ato ang simbahan, mga kaigsuonan, sa Lower South Hills, Tisa, Cebu nga ginumala ni Pastor Joey, samtang nga gikan sa first anniversary hangtod sa second anniversary nga nagtrapal-trapal pa ta ato, mga kaigsuonan, makahilak ko, mga kaigsuonan, sa pagkamaayo sa Ginoo. Salamat sa subuang biyaya, O Diyos ng katarungan at katuwiran na kahit Ako ning itestimony, mga kaigsuonan, sa kadaghang simbahan nga gipatukod sa Ginoo sa ato ang panag-uban diha sa kahayag ni Kristo, dili kaya namo nga tagbuon ang mga material nga atong gidapat diha sa simbahan, mga kaigsuonan. Dili namo na kaya, wala mi capacity, wala mi kalidad, mga kaigsuonan, nga maoy motagbo sa mga gikinahanglan sa matag simbahan, simbahan sa Lower South Hills, simbahan sa Sudlon, simbahan sa Moalboal, simbahan sa Bantolinaw, simbahan sa Plagatasanon, simbahan even sa Pinipigan ug sa uban pang mga lugar nga gitukod ang balay tigumanan, balay alampuanan aron diha maghiusa ang mga tao nga mosimba, hudayg, mo alagad ngadto sa Ginoo. Kami nga mga alagad, wala may capacity, wala may kwarta nga magamit, mga kaigsuonan, aron ipalit og mga materials. Ang gibutang sa Ginoo sa among kasing-kasing mao ang pagdasig kaninyo, mao ang pagdasig aron kita mulihok, aron ang trabaho sa atong Ginoo Hesus modako ug mulapan, samtang nga padayon natong gi. Gipataas ang Dios. Padayon natong gibuhat ang unsay naa sa balaang kasulatan. Dunay usa ka tao nga usa ka babae nga nag-follow diay sa atoang page Kahayag ni Kristo. Iyang gitan-aw ang mga simbahan nga wala pa mahuman. Iyang gitan-aw ang mga simbahan o tigumanan nga nagtrapal-trapal. Iyang gitan-aw ang unsa may mga gikinahanglan. Nya ingon siya nga gihikap siya ni Lord nga mohatag siya og 5,000. Kabalo ba mo, mga kaigsuonan, nakita niya nga ang mga simbahan ga trapal-trapal? Dili tungod sa ingon, mga kaigsuonan, walay kwarta ang mga tao anang simbahanan. Apan dili pud inana kadaghan nga kaya dayong humanon ang simbahan. Dunay mga tao nga gipanalanginan sa Dios nga mas sobra ang ilang kwarta, gani gipamalit nas mga sobra nga dili na mao'y gikinahanglan. Siguro usa ka nga gipanalanginan ni Lord. Usa ka babae, mga kaigsuonan, nga nakakita siya sa atong simbahan nga wala pa mahuman. Unya ning tawag siya, mga kaigsuonan, sa atong igsuon. Ingon siyang gihikap sa ni Lord nga mohatag siya 5,000. Pero sa diha nga iyan ang ipadala, giingnan siya ni Lord nga dili 5,000 kundili 20,000. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan. Usa ni siya ka babae nga dunay gugma sa paghatag. Usa ka babae nga gibutangan sa Ginoo kasing-kasing nga pagtabang, pag-abag sa mga katawhan sa Dios aron ang mga tigumanan mahuman o maplasta samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Ginoo Hesus. O kining tanan, mga kaigsuonan, wala malilong sa atong Ginoo, dayag og klaro kayo ni patas Ginoo. Una nga akong gipasalamatan ang Dios niya duna pa gyud mga testimony nga miingon ingon pa gyud, "Birthday na ako, pastor. Samtang mag-birthday ko, Kinabuhi ko dagko ang akong gasto." Gikan Moabot 40, bang 30 siguro. Antud sa Ringon siya, "Dili na ko maghikay." Awiton ko ang pagka Kaya nga akong ihikay, ibayad na ko sa pagkaon. Ako na lang ipakaon ug ibayad diha sa mga simbahan nga gihigugma sa Dios. Wow. Usa ka kasing-kasing nga naay Kristo, naay kasing-kasing nga gikan ni Kristo. Ikaw ug ako, nasayod ko nga naa ta ana. Lamang kinahanglan atong developon. Kinahanglan atong parion. Kay sa panahon nga ikaw ug ako nahiusa kang Kristo, si Apostol Pablo nagpaayag. Miingon siya, ikaw ug ako nahiusa kang Kristo ug nakaambit ug nakabaton tas kinaiya ni Kristo. Ang kinaiya ni Kristo, una sa tanan, pagkamainampuon. Labaw sa tanan, pagkamahinatagon. Ibin ang iyang kinabuhi. Ang panahon nga naa niya, iyang gihatag aron ka maluwas, mabag-o, aron ang mga tao makabaton og kinabuhi way katapusan. Mahinungdan, mga kaigsuonan, ang atong mga kaigsuonan nga nakadungog, nakabati, wala sila magpanuko, wala nila pugngi ang ilang kaugalingon. Ilahang gigamit ang gugma, ilahang gigamit ang unsa may ilang gibati nga gikan ni Kristo alang sa ato ang mga kasimbahanan nga gibutang sa nagkalaing mga lugar. Daghan kay mga testimony, mga kaigsuonan, ang kinabuhi sa mga pastor. Nga maunay ako ang gihilakan atubangan sa Dios. Kamayon ko, "Lord, i-bless kining pastora. I-bless kini." Duna ko'y mga ngalan sa mga kapastoran nga akong gidala ngadto sa Ginoo. Nga akong gipangayo o gihangyo si Lord nga, "Lord, i-bless ning pastora." I-bless ang ministry nga imong gipiyal kaniya. Proteksyon ang iyang pamilya, iyang asawa, iyang mga anak. Padayon kang magmahinatagon. Padayon kang magmatinud-anon. Padayon nimo siyang tagaag kalinaw, kalipay sa iyang pagpadagan sa buluhaton nga ikaw lamang ang iyang gialagaran. Ako nakakita, ako nakasaksi. Wala ako hikawi ni Lord. Wala ako pasagdi ni Lord. Gipaminaw o gidawat sa Ginoo ang akong mga pag-ampo, mga kaigsuonan. Butang nga mao'y nakapadasig kanako sa pakig-istorya o paghatod sa mga pulong sa Ginoo nga mao'y gikinahanglan sa atong pagpuyos kalibutan. Sa atong pagpuyos kalibutan, mga kaigsuonan, wala naman tay laing higayon o panahon nga makapangalagad pa. Karon na, wala na tay lain pang paabuton. Wala na tay laing paabuton pa nga sa kanata mga lagad. Gikan sa akong pagka Dinhi sa ato karong panag-uban, mga kaigsuonan, pagpahuway dinhi nato makita awiton ko kung naa na ba gyud ka sa gubat. Maayo. Unsaon aron ka modaog sa gubat, ug unsang klase sa pakigubat, ug unsa man po'y mahitabo kung dili ka madaogon sa gubat, ug unsa man po'y madangatan o mahitabo kung ikaw magmadaogon sa gubat. Maayo ka nako. Timbaya usa ko, mga kaigsuonan, si Pastor Elsie Candelario. Belated happy birthday nimo, Pastor Elsie Candelario, nga nanokan diha sa Cavite. Ang imong mga picture, ang imong mga picture sa nag-Bible study ka, nag-house to house visitation, usa to nga angay nimong tunan. Usa to nga angay nimong tutukan. Ug unsay angay nimong i-improve, ug unsay angay nimong i-develop samtang ikaw gitagaan sa Ginoo kay gayonan nga mo mamalandong, makapahulay ang imong sitwasyon karon. Pastor Elsie, naa ka sa punto nga magbuni-muni unsa ka maayo ang Dios. Dias pagkamaayo sa Dios, imuhang tutukan ug unsaon nimo pag-upgrade, unsa pay dapat nimong buhaton. Usa nga dili nimo kalimtan, ampingi ang imong lawas. Kay sa panahon nga ang imong lawas dili nimo maampingan, dasig ang espiritu wa nay kapuslanan, kay ang imong lawas luya. Una niingon si Jesus, andam ang espiritu apan ang atong lawas luya. We must know how to manage ourselves. Kinahanglan masayod kita unsaon pag-manage, pagdumala sa atong kaugalingon. Maunay pinakaimportante, mga kaigsuonan. Muna ko mga pagdasig ni Muday, Pastor Elsie Candelario, pagpaubos kanunay sa matas Ginoo. The word pagpaubos mao ang pagpamalandong kanunay sa unsay iyahang pamagi. Pagdawat kanunay, pagkinabuhi kanunay sa iyang mga mensahe. O kabalo ko nga naa ka, ama. O kabalo ko nga magmadaogon ka. Munang padayon. Kanang ako ra usa, mga kaigsuonan, dili na ko pugan akong kaugalingon. Muhila ko sa pagkamaayo ni Lord. Salamat sa Ginoo, mga kaigsuonan, maayo gayon ang Ginoo. Mutumbaya ko, mga kaigsuonan, ilabi na ni si Pastor Aranio Alejandro Jr., maayong gabi. Si Arjon Mark, maayong may buntag, may gabi naman, usa naman eh. Maayong buntag. Maayong pagpaminaw, happy watching ni Arjon Mark. Hallelujah, matod pa. Okay. Si Elsie Candelario Edanio, amen, amen. Yes, Lord. Thank you, Lord. Si Michelle Baran, hallelujah, hallelujah. Thank you, God. Kanindot sa minsay nimo. Padayon na gyud i-share. Ako ang mga pagdasig ang inyong trabaho, mao ra gyud ang pag-share sa ato ang live karon. Para dili kay ikaw lamang ang makadungog, para dili kay ikaw lamang ang makabati sa mga pamaagi sa Dios. Ug unsay mga gipakita sa Dios aron pagsugilon kanato, asa gyud diay tinud-anay nga gubat? Mangutana ko kanimo, duna na makay kasayuran kung asa ang pakigubat? Mao ba ang pakigdebate? Mao ba ang pagtuki sa nagalain nga mga interpretasyon, mga kaigsuonan, sa Biblia? Mao ba na ang gubat, mga kaigsuonan, nga mao'y kinahanglan natong tutukan o mangita ta ang mga tao nga mo'y mubangga sa atong relihiyon or sa ato ang simbahan? Wala naman. Kitang tanan, usara ang atong simbahan. Lain-lain man og karatula, pero usara ta diha sa Amahan pinaagi kang Kristo. Si Sonson Diana, "Amen, Pastor, watching Salop, Davao del Sur." Maayong may buntag, mayong pagkiguban. No niya, share lang gyud, please. Mao ra gyud akong mga pagdasig. Usa ka pinaka-importante nga imuhang buhaton karon, nga imuhang patuohon na imong kagalingon karon, nga ebidensya nga ikaw nagtuo, mga kaigsuonan, og napanalanginan sa mensahe sa Ginoo, i-share lang gyud ning atong programa karon. Si Elsie, okay, ako ana ni nga, "Yes, Lord, indeed, in God glory and honor alone in heaven." Si Jeruel, Pastor Jeruel Limpahan Badoy, "Bless seven times gyud, Pastor, sa mga pulong sa Ginoo. Maayo ang Dios." Amen. Amen. To God be the glory. Wala pa may nag-request, mga kaigsuonan. "Good morning, Pastor, tagai ko number nimo." Ang ako ang number 09326384-134. 0932, okay, 6384134. Okay. Salamat kaayo, ang Dios magpanalangin. Onya si Kat Saison Dumulat, maayo nga pakig-uban ni Kat Saison. Si Pastor April Me, Deacon Akab Turan. God bless sa tanang mga kaigsuonan sa Pinipigan. Kanang makabasa kong mga ngalan, mga kaigsuonan, nga kana bitang ang inyong kinabuhi gigamit sa trabaho sa Ginoo. Dili ug dili gyud nako na mapugngan ang akong luha. Dili ko pwedeng mag-emosyon sa inyong atubangan. Pero di gyud nako na mapugngan, mga kaigsuonan. Dulot sa akong kasing-kasing ang kalipay nga makakita kog tawo nga dunay kasing-kasing kadasig sa pagsangyaw sa pulong sa atong Ginoo. Hangtod ako may gininhawa, awiton ko. Hangtod may gininhawa, mga kaigsuonan, awiton og daygon alagaran nato ang Dios. Dunay kang matinud-an. Mayo nga pagpaminaw ni Irene Alburo Aton. Dunay kang Ang Dios magpanalangin kaninyo. Ako. Lisel Pangalin, okay. Solita. Okay, dalaygon ang Dios. Jimuel Budadong Duay. "Good morning, Pastor. Thank you for sharing the word of God." Salamat kaayo, Pastor Jimuel. Pastor, God bless. Ang Dios magpanalangin kanimo. Ilabi nas buluhaton nga gipiyal sa Ginoo naa kanunay kas kadasig. I declare in Jesus' name, in Jesus' name. Si Mingel Escomo, "Matod pa unsay relihiyon nimo, Pastor?" Ang ako ra gyud diri, wa gyud tay relihiyon nga gisangyaw. Ang atong gisangyaw, Biblia. Si Jesus, wa gyud siya magsangyaw og relihiyon. Ang iyang gisangyaw mao ang paghari sa Dios ug mga pagtulun-an nga angay natong ampingan. Kalibutan. Si April Me, matod pa, "Maayong buntag, Pastor, dalaygon gyud si Lord. Salamat, Lord, sa kanunay." Okay, dalaygon ang Dios. Amen. Good. Irene Alboro Aton Gideon Candelario, "Naa bay GCash?" Wa ko'y GCash. Wala gyud ko'y GCash. Mo ni ako ang gikuan nga wa ko'y GCash. Mingon sila sayon, eh, wala man na sa akong kasing-kasing. Nangayo ko sa Ginoo og sign. Nangay og sign sa Ginoo kung kinahanglan ba nako og okay ba nako ang GCash. Jeep Luman, have a wonderful day. Pastor, salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Hallelujah. Jesus. Amen. Watching from Antipas North, Cotabato. Atong mga kaigsunan nga naas Cotabato. Good morning, good morning, good morning. Salamat kayo sa inyong nga pakig-uban. Ang Dios magpanalangin kaninyo. Unya akong hangyo ang dasig nga i-share lang gyud kining ato ang live para ba makita, madunggan sa tanang mga tao kung mahimo, mga kaigsuonan, aron masayod sila ug unsay dapat ampingan samtang naa pa ta sa kalibutan. Matod pa sa awit, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa diha sa ato ang nakat-unan na batunan nga kinabuhi, alagara nato siya. Sa kasing-kasing ko. Si Geraldine, maayong buntag, Pastor, og sa tanan kong mga igsuon. May buntag. Pastor, request kog "Hangtod Unya". Okay, di ana gyud ni request, mga kaigsuonan. Patimbaya lang usa ko sa mga mensahe sa atong mga kaigsuonan. Unya mudawat og mga awit makalangit kay taas pa kayo ang kahigayonan. Nahimog suko ning kalibutan uban sa dako nga katuyuan, inigsudong ko sa kalangitan mga bulan ug kabituonan imong gipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi imong gipasan alang kanako. Sa kahugawan imong gihinloan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo. Sumala sa awit, mga kaigsunan, walay laing naghugas sa atong kinabuhi. Ang dugo ni Jesus. Okay, si Junior Diginio, maayong buntag, Pastor, watching from Ayungon, Negros Oriental. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Bisan ang Kristohano na ay alantoson, pero matod pa, pero magmadaogon. Salamat, Pastor, sa imong kinabuhi nga nagpagamit sa Ginoo kanunay kung nagsunod sa imuhang mga programs nga maoy naghatag nako og kadasig. Request ko og "Antuson", Pastor. God bless you. Okay, ato sa ning tagaan og pagtagad "Antuson". Akong ipasulod, mga kaigsuonan, ang awit nga gi-request diri sa ato nga programa, "Hangtod Unya". Okay, diara ang imong request, Sister Waning. Unang request diri sa ato ang panag-uban. Ang kasing-kasing ko magmalipayon. Amen. Magmalipayon. Bisan mo pa ang kagulanan. Thank you, Lord. Ang akong panawgayod padayon. Time pa. Ako asa nang i-discuss, mga kaigsunan. Bisan mo abot ang kagulaanan. Unsa man ang kagulaanan? Kana bitang ay mga pagsulay, kanang libakon ka, dauton ka, magulbi sad ka. Kanang naay mga trahedya, kinahanglan taliwala ni anang tanan, kaantigog kang malipay aron maalagaran nimo siya. Ngadto sa puloy-an. Si Imagine Candelario, pagkamaayo sa Ginoo 100 times. To God be all the glory. Okay, salamat sa Ginoo. From UPC John Dilantar. Kita Okay, UPC ka pastor. Okay. dito sa syudad. Ari pa kita sa ato ang mga kaigsuonan. Si Roselyn D. Grapa. Good morning, Pastor from Negros. Asa ka dapit sa Negros? Si Pastor G-Boy Oriel, hello, KNK. Og sa tanang nga sunod sa program, maayong buntag sa tanang mga anak sa Ginoo. Og nimo, Pastor Gideon. May buntag, Pastor G-Boy og Sister Rosie. Good morning ninyo diha. Ang tanan man pulos kakawangan. Pastor, ako raning i-download imong wali karon kay di usa ko kasunod kay naa mi meeting sa eskwelahan. Amping, amping. Gikan ni Pastor Duran. Turan. Si Pastor Imagine, request ko og song "Makalangit Ampinging Kinabuhi Mo". Imuhang original song. God bless, Pastor, og sa tanang anak sa Ginoo. Ako nang suyag kanta kay murag taas kay nang kantaha unya medyo pagaw ko pero ako rang suwayan unya. Ang himaya dito sa syudad nga labing matahom giandam sa matinumanon. Hinumdumi, mga kaigsuonan, ang awit ba kanunay nagpahinumdum nato. Kanang bagong langit, bagong yuta, kanang bagong syudad, bagong Jerusalem. Ang giandaman ana katurang matinumanon. Mao nang sa matag karon og unya adlaw sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Tanaw nato og atong susiyon kung naa ba tas pagkamatinumanon sa Dios. Wala ba ta magmatinumanon sa atong kaugalingon o sa mga butang sa kalibutan, labi na sa mga butang gikaibgan? Susiyon nato na, mga kaigsuonan. Kay dili gyud ta makapanumangil bisan kinsa. Di ta makapanumangil sa atong relihiyon, di ta makapanumangil sa ato ang atong isigkatawo, labi na sa atong pamilya, sa asawa, sa bana, sa mga anak. Dili ta ka panumangil, mga kaigsuonan. Kay ang tinuod naa ra gyud sa usa ka tawo ang iyang desisyon. Dili na pwede, mga kaigsuonan, nga iyang ipasumangil ni bisan kinsa. Nganong nagmatinumanon ka? Tungod kay ni desisyon ka ni Lord. Nganong nagmatinumanon ka? Tungod kay ni desisyon ka. Ang todo niya makita ang himaya dito sa Si Rosaline Narciso Batubalani, napakabuti mo, Panginoon. Amen. Gian. Mayong buntag ni Modito Sander, Mondido Sander. Si Rosaline D. Grapa, maayong Pastor, request "Pagtuo, Daghang Mga Pagsulay" from Gihulngan, Negros Oriental. Okay. Awit "Makalangit", mga kaigsuonan, antuson lang. Ari na to sa awit "Makalangit", mga kaigsuonan, kining "Antuson Lang". Matamis palindungon ang pagsulay sama sa bulawan nga giulan. Day ato ko nun ang kalarohon, mga kaigsuonan be. Kana miingon siya dire nga matamis palandungon ang pagsulay nahisama sa bulawan nga giulay. Kano sa ama nimo matugkad nga tamis nga palandungon ang pagsulay? Kanang makalabang na kas pagsulay. Pero hinumdumi, mga kaigsuonan, kung naa kay mga pagsulay, dili kabiyaan ni Lord. Walay pagsulay nga di kaubanan ni Lord. Walay pagsulay nga gitugot sa Ginoo nga di ka magmadaogon. Gunit lang. Sa mainit na kalayo nagasigaw ulayon mutliyon sa mga Matod pa ni Pastor Jiboy Oriel, maayong buntag, Pastor. Naglanog-lanog ang imong programa sa balay sa akong speaker sa imuhang live, more power. Ang iyang balay naa sa speaker. Salamat dito kay Pastor J-Boy. J-Boy, salamat kayo atong mga kaigsunan diha sa Camp Marina, Kalunasan, Cebu City. Ang ato ang programa, mga kaigsunan, naglanog-lanog sa ilang Pinoyanan. Akong gi-greet ang imong mga silingan diha, Pastor J-Boy, maayong buntag sa imong mga silingan. Mga buotan og malipayon nga mga silingan. Good morning kaninyong tanan. I declare blessing sa matag usa ninyo kakinabuhi nga kamo sama namo magmalipayon sa pagpuyos kalibutan nga dunay Ginoo. Maputli sa Diyos. Sigong di 11 Patchay. Alisuda po ni mga ngalan. Gong 11 Fatchay. Good morning, Pastor. Shout out. Watching Malaysia OFW. Almost 10 years. Amen. Oy, OFW. Ako tong patukaron tong OFW niya. Si MG De La Cruz. Maayong buntag, Pastor. Maayong buntag sa ninyo diha. Good morning mong tanan. Happy watching, happy listening, and be blessed. Si Luisa Bertudaso, maayong buntag, Pastor. Amin, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga ang Dios kanunay nagamit kanimo kanunay. God bless kanatong tanan. Mo request kog awit nga magpasalamat. Magapasalamat. Buktian sa Diyos atong manlalaban. Pasanon lang atong ug sundon siya. Ipadayon ang pagtuo kay ang Diyos mo. Si Kat Saison Dumalat, request kog song "Dito sa Cross". Okay, ang pinging kinabuhi mo dayong dito sa cross. Okay. Pastor, request kog awit "Makalangit Labaw sa Tanang Butang". Okay. Okay, humana ang antuson lang, mga kaigsunan, ari ko sa pagtuo daghang pagsulay. Walay pagtuo nga walay pagsulay. Kung ang imong pagtuo tinud-anay, naa gyud mga pagsulay, pero dili tinud-anay, basig ikaw po'y manunulay. Pero ayaw sugot nga ikaw mo'y manunulay. Dapat ikaw mo'y masulay. Amen. Kini bitaw maminat ang mga awit "Makalangit", mga kaigsunan, kinahanglan atong buhaton ba, sabton nato ang mensahe ug atong dawaton unsay unod sa mensahe ug atong ikinabuhi kung unsay atong nasabtan. Daghang mga pagsulay. Pati gani ang pagtuo sa bata na magani mga pagsulay, unsa pa kanang dagko nga doon na mga desisyon usahay mo si ma'am. Tanan. Munang diha sa Ginoo, mga kaigsunan, kung musunod ra gyud tas Biblia, way simang-simang. Aman ang Ginoo. Happy watching, happy listening sa tanan naka-tune in na, naka on air na sa ato ang programa, mga kaigsunan, ilabi na sa mga radio station. Kay ato asan nga account, mga kaigsunan, ang atong programa ginasud po di inis ubang mga FM station sa mga lokal nga mga FM station. Dunay pastor nga nitawag nako, "Pastor, ako sa nang gigamit ang imong programa diri sa akong istasyonan." Wow, salamat sa Ginoo. Sa Bukidnon, maayo nga pagpaminaw sa tanang mga listener, sa tanang maka naka on air, naka viewers sa ato ang programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Itugyan ko kini diha nimo. Ginoo ko, tabangi na ako. Kadaghanan sa panahon. Si Ronelo Salo, good morning, Pastor, pre-request ko "Kaalam". Okay. Ang imong pre-request ubani sa buhat. Kay magampo ko nimo, Brother Ronelo Salo. Magampo ko sa Ginoo para nimo. Ang akong advice mao ni, ang imong pre-request ubanig buhat. Ang buhat nimo mao ni, basaha ang Biblia. Aron mabasa nimo ang Biblia, tagaig management ang imong kaugalingon. Ang para sa Biblia, oras nga para sa Biblia, para gyud sa Biblia. Kay sa panahon nga magsige kag basag Biblia, Ang kaalam nga imong gipangayo, i-release na sa Ginoo pinaagi sa imong paghatag niini. Hinumdumi ang giingon ni Apostol Pablo sa iyahang kaabag nga si Timoteo. Diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Nasayod ako nga sikat sa imong pagkabata, nagbasa na ka sa balaang kasulatan ug mao ni naghatag nimo kaalam. Ingon si Santiago 1:5, diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayo asa sa Dios. Pero ingon si Jesus diha sa Mateo 7:7, pangayo, pangita, panuktok. Kinahanglan mangayo ka, mangita sad ka. Ang pangitaon nimo, mga kaigsuonan, ang mga pamaagi aron mo abot kanimo ang unsa may imong gipangayo. Dili nimo maabot, mga kaigsuonan, ang imong gipangayo kung dili nimo pangitaon. Sa panahon nga ikaw mangita, mga kaigsuonan, hinumdumi nagkinahanglan ka mga nuktok ta kanunay sa Dios aron sa imuhang pagpangita niini, iya kang giyahan og tultulan aron imong maangkon og mabatunan unsa may gisinggit sa imong dughan. Mayo nga pagpaminaw ni Brother Fidel Lopez Bruca, maayong buntag, pastor, og sa tanang viewers. God bless us all. Good morning ninyong tanan. Sa tanang naka live na, mga kaigsuonan, nakasunod na sa atong live streaming, I declare blessing, I declare blessing, I declare blessing in Jesus' name, in Jesus' name. Si Christian Comero Bulabon, good morning. Atong DJ, pangumusta ko ni Pastor Kim, gitawagan ako si Pastor Kim kay doon ako i-share. Wala siya signal. Paki pangumusta. Bless kay ko sa kinabuhi ni Pastor Kim. Sa tanang mga DJ sa Shine FM, bless kayo ko, mga kaigsuonan. Gikan ni si Christian Camiro Bulabon, good morning nimo diha, DJ. Okay. Luoy pod kaayo ning kantaha. Ginoo ko kaluoy intawon ako. Ang kaluoy sa Ginoo nagawas. Kaluoy sa Ginoo, mga kaigsuonan, dili na nimo dapat pang pangitaon. Usa ka butang, mga kaigsuonan, angay ra gyud tang matinud-anon kay kusang moabot og mabati sa tao ang kaluoy sa Dios kung ikaw magmatinud-anon. Dili gyud kahikawan sa Ginoo sumala sa iyang mga saad natong tanan. Awit makalangit, mga kaigsuonan, atong tagaan og pagtagad. Kining gi-request diri. Usa man ay gi-request diri. Sukdulang biyaya. Mo ba ni sukdulang biyaya? Magpasalamat. Okay. Magpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ang tanan magpasalamat. Kay kidiha sa pagpasalamat mahimaya ang atong Dios. Magpasalamat kami kanimo. Mayong buntag ni si Yang Yang Rubar, mayong buntag, pastor, watching here and from Bukidnon. Kumusta man si Pastor Jimil? Jimil, no? Pastor Jimil. Okay. Kabalo ko nga nagkaila mo diha kay taga Bukidnon mas Pastor Jimil. Si Rotsel Gaba Singgit, request ko, Pastor, Dahunog. Dili mahitukdan ang kaanyat mo. Ginoong Diyos nga naggamhanan. Si Joyber Tisoy Alinyobon Kumoylaw, maayong buntag, pastor, gihapon nagtan-aw ko sa imong live. God bless nimo, bro Joyber Tisoy. Si Pastor Pisil Abindan, good morning nimo, pastor, ang Dios magpanalangin ninyo. Wow, dalaygon ang Dios. Si MG De La Cruz Lipay, nalipay kaayo ko sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Pag-greet ko sa akong mama Alicia naa sa Katigan, kauban akong mga igsoon, pre-request pod mi nga padayon sa pagkanato tanan po. Okay. Salamat kay sa iyong pre-request. Nya katong na mga pangutana, na mga pre-request, paki-message ako ang account Gideon Candelario. Og pwede mo maka-text, maka-contact. Pero ayaw lang usa ko tawagi karon kay ang ako ang kay mga ikog pasensya, mga kaigsuonan, medyo ang atong signal hinay gyapon, tungod ni sa mapiktuhan siguro ang atong wifi. Tungod ni sa klima o panahon kay matingala bitaw ta nga karon nga mga bulana murag init na mo unta. Unya karon pretty man pagka bugnawa, sige ra man ulan-ulan. Gani maluoy ta sa ato mga kaigsunan nga mga mag-uuma, mga farmer, mga kaigsunan diha sa kabukiran nga ang uban mga kaigsunan dili sila katarong og pananom kay mga lata man. Usa po nas ato ang tad-on sa mga pagkampo. Atong tagaan og pagtagad, mga kaigsunan, ang ubang pang request diri. Miriam Villahermosa, good morning, Pastor. God bless sa imong ministry. My ministry, your ministry is our ministry. Ang atong ministry mao ni ang ato ang gibuhat karon. Ato ning ministry tanan. Buluhaton ni, mga kaigsunan, nga gikan sa Dios. Ining pagsangyaw, pagtudlo, pagambo, pagpasabot, dili lang kay ako ning trabaho. Imo sa ning trabaho. Trabaho nato ni sumala sa gibilin sa atong Ginoong Hesus nga diha mabasa sa Juan kapitulo 14 bersikulo 12. Ang tinuod mao kini: "Ang mintuo sa akong ngalan magbuhat sa akong mga buhat og magbuhat paglabaw pa niini." Okay, dalaygon ang Dios sa awit "Magpasalamat". Ari ta sa awit "Labaw sa Tanang Butang". Katong mga naulahi og request, ako lang nang ipasod unya ini mga humagwali. Kay unto alas 9, magsugod na tas atong hisgutan sa mga pulong sa Ginoo. Mag-unsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran, mag-unsa man ang kaanyag ning kalibutan, kung ikaw, O Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka. Di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Mag-unsa man ang mga katigayunan, kung mawala ka sa akong kiliran, mag-unsa man ang kaanyag ning kalibutan, kung ikaw, Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka. Di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan, ako sang tagaan og pagtagad ang awit nga "Pilia ang Kinabuhi Mo". Langit ang ampingi ang kinabuhi mo. Og dito sa cross dayong ampingi ang kinabuhi mo. Dayong adto na ta sa pulong sa Ginoo. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mangalagad, kay ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kanimo lamang kami musimba, kanimo lamang kami mangalagad, kay ikaw ang gipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong pulong lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang ma. Salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan. Pag-asa nga naangkon ko ang kaluwasan nga naangkon ko. Ang pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anaa kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan ang muonong kanimo. Tanang butang nga anaa ka, hinumdumi piniyalan ra ka. Busa ang pingi kay may oras paninglan ka. Siguro ha nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw gyud samtang buhi ka pa ni Hesus Kristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kabalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesus Kristo atong higala. May kog pasensya, mga igsoon, kay murag nataasan ko tungod sa akong tingog nga medyo pagaw. Unya last na kong kanta kini nga kanta nga kasulatan ako ning ipaambit para sa ato ang pagpamalandong karon sa pulong sa Ginoo. Kalibutan walay kasayuran, Biblia ang hisgutan, daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini tunutun-an maton nila kini natabuan. Ako kining gitun-an tibuok kasulatan, akong nabantayan ang akong kausaban, sayo di ay sila sa ilang gituohan, kay akong nasaksihan ang nagbasa kasulatan, nakabato kabaguhan. Busa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. Busa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron Mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus maoy sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuohan, maangkon mong kaluwasan. Walay laing pangalan makahatag kanimo og kaluwasan. Busa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. Busa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an aron mahibalo kita sa kaluwasan. Dalaygon ang Dios, mga kaigsunan, samtang napatas kalibutan, wa tay laing tun-an ang balaang kasulatan. Kay diha sa pagtuon ako, mga kaigsunan, sa balaang kasulatan, diha ko gihawa sa Ginoo sa bisyo. Bisyo nga mo'y nakapadaot sa lawas, pero daghang mga rason nganong ang tao magtuon og balaang kasulatan. Ang uban para duna ra ikadebate, para doon na ikadepensa sa ilang relihiyon. Pero diha sa awit, mga kaigsuonan, kaluwasan nga atong nadunggan karon, ang kaluwasan, mga kaigsuonan, ang Biblia or kasulatan, dili ang relihiyon mo'y sentro, kun dili si Kristo. Si Kristo ang sentro, mga kaigsuonan, dili ang relihiyon. Kay sigat pa sa una, mga kaigsuonan, ana ng relihiyon. Gikan pa sa wa pa si Jesus. Panahon pas maghuhukom, panahon pas mga pare sa unang panahon. Kung imong lantawon, mga kaigsuonan, mga pare sa panahon ni Jesus, dunay asawa. Dunay mga pare karon way asawa. Ila sad ang interpretasyon sa Biblia. Kung imong lantawon si Apostol Pablo adlaw-adlaw nakigdebate sulod sa templo, ug mao nay gisugid, ug mao nay gisuhid sa uban. Kay mao ra po na ilahang nakita ug mahinungdan nga ilang kining gitutukan. Kabantay mo, daghang kayo mga makigdebate. Daghang mangutana, "Pastor, unsay imong relihiyon? Unsay imong pundo?" Doon na patoy ninto nga kagahapon, mga kaigsuonan, nga luoy kuno kayo ko hastanang naminaw. O niya, giinggaan na lang tog Valentino. O niya, Valentin man ito. Asa naman to si Brother Valentin? Ako nagtuo ni Brother Valentin, gihigugma to sa Dios. Tungod kay gihigugma to sa Dios, sa iyang pagkahisalaag, gidala sa Ginoo sa atong programa. Kay sumala sa awit, walay bisan kinsa nga nakaluwas nato, kun dili si Jesus ra. Walay bisan kinsa nga makadala nato ngadto sa sabakan sa Amahan, kun dili si Jesus lang. Tinaog klaro ang gibilin gisaysay ni Jesus nga siya ang dalan, siya ang katamaturan, siya ang kinabuhi. Ug walay makaadto sa Amahan kun dili pinaagi kaniya. Apan dunay mga tawo, mga kaigsuonan, nga gusto gyud debate. Ug mao nay giatubang ni Apostol Pablo. Apan niabot ang panahon, mga kaigsuonan, kanunay si Pablo nakiglantogi. Grabe kung moingon tang debatidor nga tao sa Biblia, wa nay lain si Pablo. Pero niabot sa punto sa sige kag debate, dito niya nakit-an nga wa gyoy di ay sangputan ang pakigdebate. Moani ra garbo, moani ra pagkahambugiro. O niya, kung imong lantawon, mga kaigsuonan, wa ni kapuslanan. Matod pa ni Apostol Pablo, siya ang nakamatikod ani kay siya ang unang debatidor sa Biblia. Siya ang unang debatidor. Siya ang makiglantugi sa mga sinagoga. Asa ganito mga tao nga magtapok, adtuon dai niya. Pero sa iyahang gibuhat, dito siya nakaamgo. Dito siya nakaamgo. Og sa dihang nakaamgo siya, gitambagan niya ang iyang mga kaabag. Usa ni ana si Timoteo. Ingon siya diha sa Timoteo, mga kaigsuonan. Kapitulo 2:16, Ikaduhang Timoteo. Likay ang binuang ug dili Diosnon nga lantugi nga mas makapahilayo lamang sa mga tao gikan sa Dios. Dili Diosnon. Kanang mo resulta ra sa pagkahumbigiro kinsay sakto. Gikan ni Pablo hangtod karon. Kung imong lantawon ang history sa mga debatidor, nangamatay na lang sila pero wa gyoy ning daog nila. Dunay niundang, dunay nihawa, mingon mga tao, "Pildi, pildi," pero mag-search na pud to aron pagpukan sa iyahang gikadebate. Walay kapuslanan. Nangamatay rato sila nga wala sila magkauli sa usag-usa. Katong nangamatay nga mga debatidor, kung imong tanawon, walay kapuslanan. Muna niingon si Apostol Pablo, gitambagan niya ang iyang ikaduhang kaabang nga si Tito. Tito Kapitulo 3 versikulo 9. Apan likay ang binuang nga pakiglantugi nga pagsubay-subay sa inyong mga katigulangan, ang mga pakig-away o mga pakiglalis mahitungod sa balaod, wala kini kapuslanan. Karon mahitungod sa mga panabot ngalan sa relihiyon karato lang. Pag kapuslanan, dili malig-on ang atong gugma diha kang Kristo. Arita sa malig-on nga gugma. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, usas ato karong tutukan. Usa nga angay natong tutukan karon, mga kaigsuonan. Kining pangutana nga angay nimong mahibaw-an usay mga pamaagi. Unsaon aron madaog ka sa pagpangalagad? Hinumdumi kitang mga kaigsuonan, kitang mga tagalangit. Wala na ta mga lagad alang sa atong kaugalingon. The more tang mga lagad sa Dios, ang Dios na mutagbo sa atong mga gikinahanglan. Mao ni tinuod nga gibilin nga mga pamaagi ug gisaad sa atong Ginoong Hesus. Nga igisulat diha sa libro, even si Apostol Mateo nagsulat niini. Apan unaha ang paghari sa Dios, apan labaw sa tanan pahariya ang Dios. Labaw sa tanan ha, pahariya ang Dios. Og pagkinabuhi uyon sa kabuton sa Dios. Kanang kabuton sa Dios, mga kaigsuonan, mo atong pangitaon. Kabubuton ba sa Dios ang gibuhat ni Apostol Pablo, ang pakigdebate? Si Jesus, mga kaigsuonan, kung imong lantawon, gilikayan niya ang mga taong kusog kay mo debate. Gilikayan niya ang mga taong kusog kay mangutana para pagbitik lang niya. Dunay mga tao nga naay pangutana pero pagbitik lang. Dunay mga tao nga mangutana gustong makakaton, pero dunay mangutana nga mga tao, dunay mga tao mangutana nga di pud gustong makakaton. Kanang tanan, mga kaigsuonan, nahitabo na sa panahon ni Jesus, sa panahon ni Pablo. Sa panahon ni Pablo, iyahang naklaro nga wa gyud kapuslanan ang pakigdebate. Ang kapuslanan, ang dako kaayong kapuslanan, maong pagsangyaw sa kaluwasan. Diya sa kaluwasan, mga kaigsuonan, tudluan ta kung unsaon ta makapadayon. Diya sa mensahe sa kaluwasan, mga kaigsuonan, tudluan ta unsaon ta aron malig-on. Tudluan ta unsaon aron ta magmadaogon. Ug usa nga atong hisgutan karon mao kining kadaugan. Kinahanglan makabot nimo ang kadaugan. Kinahanglan magmadaogon ka. Kung moingon tang madaogon, mga kaigsuonan, dunay kontra, dunay gubat. Duna gani kontra, dunay gubat. Duna say magmadaogon nga contest sa mas usa ka magdudua. Nga bato pa ni Apostol Pablo, kung ikaw nangandoy nga magmadaogon, miapil ka sa gitawag lumba, contest, kinahanglan subayo nimo ang lagda. Dunay lagda, dunay mga protocols, dunay rules and regulation diha sa atong pagpangalagad. Dapat maunay imong tukion, dapat maunay imohang tipigan, tan-awon sa imong kaugalingon kung ikaw mismo nga nagtuog Dios, nagsubay ba ka sa tinuod nga lagda gikan sa Dios. Maunay angay natong tukion, mga kaigsuonan. Kinahanglan mo daog kita. Mao ni akong gibutang diha sa ato ang live, mga kaigsuonan, unsaon aron mo daog ka sa pagpangalagad sa Dios. Unsa may mahitabo kung dili ka modaog? Duna bay gubat ug asa ang maong gubat? Ikaw, kung mga pangutan-on ikaw, asa man ang gubat? Naa ba sa isig karelihiyon? Naa ba sa isig kadoktrina? Mao ang gubat diha? Ang gubat, mga kaigsuonan, sultihan tika, wala na sa relihiyon. Wala na sa isig karatula. Labaw sa tanan, wala na sa imong isig ka tao nga nagpasundayag nga duna siya ipagtuo. Wala diha ang tinuod nga gubat. Alang sa mga taong naay kasing-kasing sa pagdebate, wala diha ang tinuod nga gubat. Sultihan ta mo, sa tinuod nga gubat, naa sa imong kasing-kasing. Naa sa imong kaugalingon ang tinuod nga gubat, my brothers and sisters. Nasa atong kaugalingon. Kinahanglan diha sa imong kaugalingon magmadaugo na ka kay naa diha ang tinud-anay nga gubat sa imong kasing-kasing. Wala sa imong isig katao. Way kapuslanan ang pakig tumbaya sa mga tao nga magpakisayod. Dunay mga tao magpakisayod nga nasayod na. Walay kapuslanan. Pero ni adtong magpakisayod kay wala masayod. Mayon kong bless kayo ang usa ka tawo nga nagpakabana ug mihatag og panahon sa mga taong nagpakisayod tungod kay wala siya masayod. Ang giklaro sa Biblia, mga kaigsuonan, ang gubat dili preha sa una. Gingharian batok gingharian. Mata batok mata. Dili sa una nga pres sa una, mga kaigsuonan. Gitapos na ni Jesus dito sa cross. Butang nga wala makit-is sa mga kaigsuonan nga hangtod karon padayon silang nakigubat sa isig karelihiyon, isig kasimbahan, isig kapundok o grupo. My brothers and sister, hunungon na nato na ang atong ipadayon ang gugma gikan sa Dios. Walay kapuslanan na pakigdebate. Walay kapuslanan na pakigubat batok sa isig katao. Kay ang tinuod nga gubat naas ato ang kaugalingon. Gidala ko sa Ginoo, mga kaigsuonan, sa libro sa Gipadayag. Gipadayag kapitulo 3, naa diha ang tinuod nga gubat sa imong kaugalingon. Gipadayag kapitulo 3 1 hangtod sa 6. Kini maong mensahe alang ni sa usa sa mga pito kasimbahan diha sa Gipadayag. Kabalo ba mo ang simbahan or templo? Ikaw na. Kanang pito kasimbahan diha sa Gipadayag, gipakita diha ang pito ka klaseng kinaiya o kasing-kasing sa tao. Ang ubang diskusyon, mga kaigsuonan, ang simbahan kuno sa Sardis mao ni to adito nasura, ang uban, mga kaigsuonan, ang simbahan sa Laodicea tumaw kuno ning to adito nasura, mao kuno ning nagkatap kuno. Pero ang tinuod, kabalo ka, kanang pito kasimbahan imo nang namasinatian. Kabantay ka sa una sa imong kinabuhi. Kabantay ka sa imong kinabuhi sa una, murag kag sakto, pero dili day mao. Murag kag sakto kayo pagdumalas imong pamilya, imong maigsuon. Murag kag sakto, mga kaigsuonan. Pero sa dihang mo abot na ang Holy Spirit sa imong kinabuhi, ang Holy Spirit nga mao ang saad sa Dios, moingon ka nga di gyud ay sakto. Kini imong makita sa kinabuhi ni Pablo. Si Pablo, usa siya ka Hudyo, Hebreo, Israelita. Kung imong lantawon, daghan kay siyang madiskasyon diha. Gatuo gyud si Pablo nga sakto gyud siya. Tungod sa iyang pagtuo, hugot kaayo siya nga pagtuo sa ilahang pundok o grupo. Gigamit niya ang iyang abilidad nga abogado. Kay membro sa Sanhedrin. Sanhedrin si Pablo. Si Pablo, mga kaigsuonan, membro siya sa mga banggiitan nga mga abogado sa ilang panahon. O hinungdan nga pwede siyang makakuha og authority sa pagdakop sa mga tao nga dili pareho nila utok. Pero karon, mga tao, wala na prehan ni Pablo. Murag prehan na lang ni Satanas nga magpadungog-dungog na lang. Tinuod na. Magpaantaw na lang si Satanas, matod pa ni Apostol Pedro. Walay mahimo. Dili man sila kakuha og authority sa paglutos nato. Igo ra na silang musaway, mudaog-daog, pero walay mahitabo. Walay mahimo. Muna'y tinuod. Muna'y tinuod nga dapat nila makita. Igo ra na sila nga muyaga-yaga, igo ra na sila nga mubugal-bugal, kutob ra diha. Pero dili na sila kakuha og authority sa atong balaod, sa atong nasod, aron lutuso ta. Kay nganuman, gihatagan na ang tanang tao sa kagawasan sa kinabuhi ni Kristo. Mana, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Si Apostol Pablo, sa dihang wala pa moabot si Jesus sa iyang kinabuhi, ginapos siya sa iyang tinuohan. Ginapos siya, mga kaigsuonan, sa pagtuo nga siya sakto. Daghang mga tao inana. Daghan kay mga tao nga inana. Nga gamiton niya ang iyang kaalam, iyang kahibalo, pagpukan siyang isikatao, dili paghigugma ug pagtudlo aron unta siya mabago ug madalas Ginoo. Pero dalaygon ang Dios, diri sa atong programa, walay laing gilantaw kun dili ang imong kadaugan. Walay laing giantingan o gitabangan kun dili ikaw nga makasud sa wa nay katapusang Pinoyana. Mao nang gidala ka sa Ginoo diri aron ikaw ug ako makapadayon sa tinuod nga pagpangalagad. Aron sa panahon nga si Jesus moabot, excited ka nga ikaw mobalik, nga siya mobalik ug moadto niya. Wow. Salamat sa Ginoo, mga kaigsuonan, sa diha nga si Apostol Pablo na encounter niya si Jesus. Kining encounter, daghan po kaayo ning suid-suid karon. Encounter with Jesus, ang nahitabo, mga kaigsuonan, balik ra pud og panustos. Balik ra pud og bisyo. Kung ikaw tinud-anay nga naka-encounter ni Jesus, tinuod ang imong kabaguhan, like ni Paul. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, sa dihang miabot niya ang ngalang Hesus o gipandungan siya sa usa ka ultimong magtotoo nga mao si Ananias. Ang rason, aron mapuno sa Balaang Espiritu, gibunyagan siya. Ug sa diha nga napuno sa Balaang Espiritu, walay lain niyang gisangyaw, dili ang iyang relihiyon o grupo, kun dili ang mensahe sa Ginoo. Buta nga wala ni makit-i sa daghang mga tao. Munang hangtod karon ang ubang mga tao, pabilin nga nagtuon para ibangga pod sa nagtuon. Way kapuslanan ang maong trabaho. Kay ibin si Pablo, iyan ang nasinatian. Nakiglantugi siya. Adlaw-adlaw nakiglantugi. Pero niabot ang panahon, mga kaigsuonan, iyang nakit-an nga ang pakiglantugi, mga kaigsuonan, musangpot ra sa pagkawalay pagsinabtanay. Una ni giingnan niya ang iyahang mga kaabag, likay ninyo ang pagkiglantugi. Ipadayon ang pagtinabangay, pagdinasigay, pag-inampuay, labaw sa tanan, paghinigugmaay. Kay mao ni gibilin ni Jesus nga kung kita maghinigugmaay, ang mga tao nga nas kalibutan makaila nato nga kita tinun-an gyud diay ni Kristo. Salamat sa Ginoo. Tinun-an ta ni Kristo, tagalangit ta. Kung ikaw tinuod nga tinun-an ni Jesus, Dapat ang imong nakatunan, mga pagtulunan ni Jesus. Dapat ang imuhang nakatunan, mga mensahe ni Jesus. Usas angay natong tutukan karon, mga kaigsuonan, kining kadaugan nga imong makita, mga kaigsuonan, sa usas mga simbahan diha sa Sardis. Ang pito ka simbahan, mga kaigsuonan, kung imong lantawon, mao na ang imong kaugalingon. Kabantay ka, nag-usab-usab ang imuhang dagway ug itsura sa imong kinaiya. Sa panahon inana ang imuhang pagtuo, grabe imong sakripisyo, pas-an kag bato ug kahoy kay imong ludhan. Unya mo reklamo og mga tarungan pagyud ta kaniadto nga wala ta magsimba nila kay di direct tas Ginoo. Pero kung imong tan-awon ang Biblia, perti na diay layoa. Di ba inana nga atong kinabuhi? Diha sa pito ka simbahan, dunay lain-lain og kinaiya. Kung imong lantawon kanang maong kinaiya, imo nang makitaan sa imong kaugalingon. Dunay simbahan diha nga murag Diyos nun, murag balaan, pero dunay gitaguan nga salawayon og kaulag sa kasing-kasing. Ayaw sugot nga ikaw na. Dunay simbahan diha, mga kaigsuonan, nga yes, nangalagad siya. Yes, ni simba siya. Nagbasa sa Biblia. Pero ang pagpangalagad, mura siyag bawd. Muangat, mudulhog, murag init, mura pug bugnaw. Usahay inana imong kinabuhi, init, bugnaw. Apan ang gitambag ni Jesus, kinahanglan bugnaw gyud ka. Kinahanglan init-init gyud ka. Kay dili pwede nga bugnaw ka og init-init ra. Kay ang giklaro ni Jesus, di ka dawaton. Dili kaniya i-welcome. Ang i-welcome katong tinud-anay nga init sa pagpangalagad. Gidala ko, mga kaigsuonan, sa balaang kasulatan diha sa Gipadayag kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 6. Ako ni basahon. Unya sundi ko sa pagbasa niini. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Sardis. Kini ang giingon sa nagkupot sa pito ka espiritu sa Dios og sa pito ka bituon: Nasayod ako sa imuhang gibuhat og nasayod usab ako nga gidungog ka nga buhi bisan tuod patay ka. Busa sa pagmata og lig-una ang anaa pa kanimo nga hapit na mamatay, kay nakita ko ang imong nahimo dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Busa hinumdumi katong pagtulunan nga gitudlo kanimo og imong nadunggan. Tumana kini og hinulsuli ang imong mga sala. Kung dili ka magmata, muanha ako kanimo sama sa usa ka kawatan og dili ka mahibalo sa takna sa akong pag-abot. Apan may pipila kaninyo diha sa Sardes nga wala magbuling sa ilang bisti. Mukuyog sila kanako nga binistihag puti kay takos man sila. Ang modaog bistihag puti ug dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. Sa tubangan sa akong Amahan og sa iyang mga anghel, ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Busa kon may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga simbahan. Magampo ta, atong ihangad sa Ginoo. Uban ko sa pagampo, uban ko sa pagduol sa Ginoo. Kuyugi ko atong pangayoon ang mensahe sa Ginoo. Nga ang iyang mensahe pure nga moabot sa ato ang kasing-kasing. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Dios nga mo'y nagbuhat kanamo. Dios nga mo'y nagpasaylo kanamo. Dios nga mo'y nag-uban sa tibok namong kinabuhi hangtod karon. Ikaw ang Dios nga willing nga motabang, willing nga motudlo. Amo kang gi-welcome ug among giimbitar ang imong presensya. Pasabta kami sa imong mga pulong, mga mensahe. Mahitungod sa pamaagi nga angay namong ikinabuhi aron kami magmadaugon. Sa ingon sa panahon nga kami moatubang ug kami imong kuhaon, ang among ngalan magpabilin diha sa libro sa kinabuhi. Sa ingon makadawat o makasulod kami sa wala nay katapusang gingharian nga imong gisaad ni atong matinumanon kanimo. Tagay kami kasing-kasing nga madinawaton, kasing-kasing nga mutuo. Kuhaa ang mga babag sa kasing-kasing sa imong katawhan. I declare in Jesus' name. Kuhaa, Amahan, ang mga babag, ang garbo, ang dili tinuod nga pagtulunan nga mo'y naghari sa ubang mga tao. I declare nga mobisita ka sa ilang kinabuhi, sa ilang pagpaminaw nini maong programa, sa ngalan ni Jesus, in Jesus' name. Amen ug amen. Delikado, mga kaigsuonan, ang gipakita sa Biblia. Bantayanan, ampinganan. Ug ang mobantay niini, ikaw na. Wala na lain. Ayaw tuguti nga ang imong papa, ang imong mama, imong igsoon, imong isigkatawo mo mobantay nimo. Ikaw mo'y gitagaag katungod nga maggwardya sa imong kasing-kasing. Kay ikaw ang nagdala-dala niini, wala na lain pa. Ikaw ang dunay katungod nga mogwardya, modumala sa imong hunahuna, kay wala nay laing gipiyala ni ana. Ikaw ra. Dili na pwede nimo ibutang ni bisan kinsa o isalig ni bisan kinsa. Kay sa panahon nga ikaw mo atubang ni ana ug paninglan ka, giunsa nimo na paggamit samtang buhi pa ka. Walay bisan kinsa nga imuhang kapananginlan. Di ka kapanumangil ni bisan kinsa. Imong simbahan, imong relihiyon, pastor, imong amahan ginikanan, bisan kinsa, dili ug dili dawaton sa Dios kun imo silang pasanginlan. Mao na nga kining mensahe diha sa kadaugan or magpadaugon, mga kaigsuonan, ampinganan. Ug ikaw ang muamping niini. Ikaw ang mubantay niini, mga igsoon ko sa Ginoo. My brothers and sisters in Christ. Ako kamong gidasig sa pag-share niini ngadto sa uban, ilabi na ngadto sa imong Pinoy-anan o pamilya, kaila samtang duna pay panahon. Giklaro diha sa Biblia, mga kaigsuonan, nga dunay mahitabo ni adtong modaog ug duna poy mahitabo ni adtong dili madaogon. Giklaro, mga kaigsuonan, nga diha sa gipadayag kapitulo 3 bersikulos 5, ang modaog bistihag puti ug dili papason ang ilahang ngalan sa libro sa kinabuhi. Unya ingon dayon siya, sa ngalan sa atubangan sa akong Amahan og ang iyang mga anghel, ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Kinsa man ni sila? Ikaw na nga dunay pagtuo. Ikaw na nga mindawat ni Jesus. Ayaw abusari, ayaw ipakawalay bili ang imong kinabuhi nga dunay Kristo. Ang imong pagtuo, ang adunay ang kinabuhi kasing-kasing adunay Hesus, mga kaigsuonan. Kay sa panahon nga ikaw mo atubang, si Hesus mo welcome nimo. Ug adon ka atubangan sa Amahan ug angkonon kaniya. Amahan, kauban mi, usa mi diha sa imong atubangan. Ingon siya diha, nindot kaayo, mga kaigsuonan, niadtong mga taong nagmadaogon. Ingon siya diha, atubangan sa akong Amahan og sa mga anghel, ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Dawaton og tuuhan kanang mao mensahe ang gipasabot ni ana, dili simbahan, si Jesus. Diha ta nahisakop sa lawas ni Jesus. Diha sa ta nahiusa. Siguruhon nato nga nagpabilin ta. Mga ikog pasensya, mga kaigsuonan, kay kuang gid akong signal. Nagpray ko nga, igsoon, nga dili ra gyud mo putol. Nya salamat sa Ginoo nga wara gyud siya mo putol. Samtang inigputol diri sa ako ang signal, dili sad ko mopadayog istorya para dili mausik ang mensahe. Kini maong mensahe, mga igsoon, importante kay nimo. Kay dinhi ta sugilan sa Ginoo kung asa dapit ang tinuod nga gubat. Kung moingon ta nga ang mudaog, kanang pulong ang mudaog, tuuhi ug patuoha ang imong kaugalingon. Dunay kontes, dunay gubat. Dunay lumba nga imuhang giapilan. Sa imong pagtuo, sabta gyud ug ibutang sa imuhang kaugalingong kasing-kasing. Nga sa imuhang pagtuo ni Jesus, nisud ka sa lumba. Nisulod ka sa kontes, mga kaigsunan, nga kinahanglan kamo daog. Sa laing bahin, nakigsangka ka. Dunay gubat nga nahitabo. O kanang maong gubat, angay natong pangitaon kung asa na dapit nahitabo. Mao ba ang pakigdebate? Relihiyon, batok relihiyon? Kabalo ba ka? Ang gubat, dili nimo makita diha sa gawas. Dili nimo makita mismo diha sa pamilya. Wala diha magsugod ang gubat sa pamilya. Ang tinuod nga gubat nagsugot, nag-start, nagsimula diha sa kasing-kasing. Diha sa kasing-kasing. Mao hinungdan, mga kaigsunan, angay nato ng utingkayon og susihon kung asa nahitabo kining maong gubat nga dapat magmadaugon ka. Kay kung magmadaugon ka diha pa lang sa maong gubat, makita sa mga tao nga ikaw madaugon. Makita sa imong pamilya, imong makailang nga kanunay kang nagmadaugon nga nagpaabot sa pagbalik ni Jesus. Sa panahon nga ikaw magmadaugon, kanunay kang nagmaya, kanunay kang enjoy, kanunay kang malipayon nga nangalagad sa Dios. Bisan sa mga pagsulay, bisan sa mga kalisdanan, bisan sa mga balatian, bisan unsang klaseng alantoson, kanunay kang malipayon kay imo mang nabati sa imong kaugalingon nga nagmadaugon, mga igsoon, ang imong kinabuhi sa pagpangalagad sa Dios. Apan unsaon aron makasiguro ta nga nagmadaugon ka? Atong tan-awon unsang klase nga gubat ang niya nato ug unsay pamaagi aron kamo daog. Unsay angay natong ampingan o paningkamutan aron magmadaugon ta sa ingon sa ang atong kinabuhi, ang imo ngalan dili papason diha sa libros kinabuhi. Walay relihiyon nga gisulat didto sa libro sa kinabuhi. Ang gisulat dito ing imong ngalan. Kay sa panahon nga midawat ka ni Jesus, gideklarar o gipatuo sa Dios ngadto sa iyang katawhan nga sa panahon nga moduwat ka ug modesisyon nga mosunod ka ni Jesus, ginalista na ang imong ngalan dito sa libro sa kinabuhi. Ginalista na dito sa listahanan sa langit. Apan sa diha nga ikaw nagpadayon sa pagpangalagad, apan wala na diay ka magmadaugon, mga kaigsuonan, mao nang makabantay ka. Dunay panahon nga ang imong kaugalingon na ipagduha-duha. Dunay murag tingog nga moingon nga Maluwas ba ko? Tinuod ba kong malangit? Sigurado ba gyud ko ani? Kay ngano man, nabati man nimo nga dili kaayo hingpit ang imong kalipay. Nabati man nimo nga mas nagbadaogon ang kaguol kaysa kalipay. Kay makita, mabati man nimo nga mas nagbadaogon ang kagubot kaysa kalinaw. Dunay mga magtiayon, mga kaigsunan, hangtod karon. Yes, nangalagad. Pero wala magkasinabtanay. Dunay mga pamilya karon nga nangalagad. Ang uban nagdala pag titulo. Pastor, ministro, leaders, deacons, unsa pa na diha. Pero sa kaugalingong Pinoy-anan, sa relasyon sa ilang pamilya, walay gugma. Makita ang paghari-hari. Si Jesus mihatag og kagawasan, pero dunay mga kasing-kasing sa mga tao nga ang ilahang bana walay kagawasan, ang ilang asawa walay kagawasan. Murag ulipon ang ilang asawa. Murag ulipon ang ilang bana. Pero di ni Jesus, gitagaan ta kagawasan sa pagdumala sa matag usa ka kinabuhi. Kay dili asawa mo'y moatubang para sa bana. Dili sad ang bana mo'y moatubang sa asawa. Labaw nang dili ang ginikanan mo'y moatubang sa mga anak. Ug dili pod ang mga anak mo'y moatubang sa mga ginikanan. Ang iyang kinabuhi siya'y moatubang niini atubangan sa Dios. Kung imong lantawon, mga kaigsunan, ang gubat wala sa gawas, wala sa simbahan, wala sa imong isigkatawo ang imong gubat. Ang imong gubat nga naa ka karon sa battle aron magbadaogon ka, naa sa imong kaugalingon. Si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, dunay gubat sud sa atong kaugalingon, mao na iyang gidiscuss. Hinumdumi, duna nay duha ka kinaiya ang naa sa imuhang kaugalingon. Kinaiya ni Kristo ug kinaiyang kalibutanon. Ang kinaiyang kalibutanon mao kanang kinaiyang tawhanon, mao nang kalibutanon, mga butang, kalawayan, kanang pagkamagarbuhon. Kabantay ka, adunay mga nagsimba, garboso lang yapon. Pangutana, nagmadaogon na siya? Ikaw, manimba kas Ginoo. Unya, magsilpi-silpi pa ka dito, ruing nung nanimba ka. Ikaw, nanimba ka. Pero ang naa sa imong FB, ang imong mga hitsura, nga murag gibaligya nimo, unsa may imong giapas? Ang pagpahimaya sa Dios or pagpahimaya sa mga tao? Kanang tanan nakita na sa Ginoo kung tinud-anay ba kang nangalagad niya. Hinumdumi, dunay gubat kanunay sa atong kinabuhi adlaw-adlaw. Bisan asa ta, bisan sa imong pamilya, apan hinumdumi, ang gubat wala diha sa imong isig ka pamilya. Naa sa imong kasing-kasing. Kay kung madaogon ka, bisan kapila pa kaawayon, bisan kapila pa kabutang-butangan, bisan kapila pa ka limbungan, bakakan, importante, nagmadaogan na kasod sa imong dugan. Dili ka maapektuhan. Hinuon, maampo nimo sila. Pero kung wala ka magmadaogon diha sa imong kasing-kasing, mga kaigsuonan, ikaw pa'y mangitag bikil. Ikaw pa'y mangitag kontra bisan sa imong pamilya. Kung sa imong kasing-kasing ang naghari ang tawhanon ug ang kalibutanon. Ingon si Apostol Pablo diha sa Galacia, giklaro diha sa Kapitulo 5 ang tinuod nga gubat. Wala diha sa imong relasyon sa imong asawa, bana, sa imong mga anak. Ang tinuod nga gubat, mga kaigsuonan, naa sa imong kasing-kasing. Kay kung magmadaugon ka, bisan ang mga tao nga makigbatok nimo, giampo gyapon nimo sila. Maunay pagtulun-an ni Jesus. Iampo ang mga taong nagpasipala kaninyo ug panalangini sila. Kanus-a man nimo na mabuhat? Kanus-a man ka makahimo ni ana kung nagmadaugo na ka diha sa imong kasing-kasing? Hinumdumi, adlaw-adlaw naa nay gubat. Nagkalain mga kaigsuonan ang gidakon, gikusgon sa maong gubat. Dunay pakalit, kinahanglan magmaydan tayo maing magmaton. Mao nay kanunay natong angay timan-an bisan asa taninawng sa kalibutan. Ingon si Pablo, mga kaigsuonan, sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 16, 17. Diha nimo makit-an nga ang tinuod nga gubat nga dapat kang magmadaugon diha. Ingon, mga kaigsuonan, "Kini ang akong isulti kaninyo. Pahari ang Espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog." Duha ka klase ang gipakita ni Pablo diha. Espiritu ug lawas ng kaibog. Kung naa ka anang lawas ng kaibog, kanang tawhanon nga kaibog, makakita ka kontra anytime. Siguro, pwede gani nimong kontrahon imong kaugalingon. Muingon ka siguro nga, "Nganong inani man ko? Wala ko magmalipayon. Murag dili lagi ko kontento." Kanunay nimong gireklamo imong kaugalingon. Kay ngano man, sud sa imong kasing-kasing, wa ka magmadaugon. Sud sa imong kaugalingon, buhi ang imuhang tawhanong kinaiya, buhi ang lawas ng kaibog, mahinungdan, naghatag nagkalisod sa imong pagpangalagad sa Dios. Mahinungdan nga naghatag na og kalisod sa tawag sa Dios, mahinungdan nga sa imuhang buluhaton dili ka katulin kay gibirakas imong kaugalingon mismo. Gusto kang musimba, gusto kang mubasa, pertindo ka ah. Gusto kang muampo, pero dunay cellphone. Diba? Ayaw tumani ang lawas ng kaibog. But ipasabot na ani mo ang desisyon. Unsay may makatabang, mga kaigsuonan, aron malig-on ang imong desisyon nga muhatod nimo sa kadaugan? Aron sa ingon nga ikaw mahimong panalangin, mahimong kahayag, mahimong asin sa imong pamilya. Mao ni ato rong tun-an sa unahan. Ayaw tumani ang lawas ng kaibog. Versikulo 17. Kay ang mga tinguha sa lawas ng kaibog, supak sa lawas ng kaibog, nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu mao'y naghari kaninyo, dili kamo ilalong sa balaod. Sa buot ipasabot, dunay duha ka klaseng kinaiya nga naa sa matag tao nga angay natong tabangan ang atong kaugalingon ug ang imong ikatabang imong desisyon. Ayaw sugot nga ang itabang sa imong kaugalingon ang desisyon gikan sa imuhang mama, papa, kay pasangin lang nimo sila. Ayaw sugot nga ang modumala sa imong desisyon ang kwarta, ang mga lawas nun or kalibutanon nga kaibog. Kinahanglan ang gamiton nimo nga mo'y motabang sa imong kagalingon, imong desisyon. Mao bitaw nang hinumdumi matot pa, mga kaigsuonan, dito sa gipadayag kapitulo 3, balik ta kapitulo 3, usas mga angay nimong buhaton. Dihas kapitulo 3 versikulo 3. Busa hinumdumi katong pagtulunan nga gitudlo ko kanimo og imong nadunggan. Hinumdumi katong midesisyon ka, katong midawat ka ni Jesus, nga midesisyon ka nga. Imo yung barugan. Ako nakadesisyon nga mosunod ni Hesus ug dili nako mubalik pas kalibutan. Mao to'y dapat nimong hinumduman sa matag adlaw, kay sa matag adlaw, bisan asa kaning naong sa kalibutan, dunay gubat sa imong kaugalingon. Kung dili gani ka magmadaogon, gamay rang istorya, butang-butang sa imong pamilya, bugat na kayo na. Bugat na kayo na. Ang resulta, di ka kaampo sa Dios. Ang resulta, di ka kahalad sa imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Nga maunta na gihulat sa Ginoo aron damor kang panalanginan, aron damor kang gamiton samtang duna kay panahon, duna pa kay oras, mga igsuon ko sa Ginoo. Makakapangutana, nganong hangtod karon wala ka gamita? Tinuod ka nga nagpagamit ni Lord? Kung tinuod ka nga nagpagamit ni Lord, daghang ministry nga ning labo, daghang mga simbahan nga natarong. Kung tinuod kang nagpagamit ni Lord, kung tinuod kang nangalagad sa Dios. Pero kung imong susihon, asa dapit o paingon ang imong kwarta? Di ba? Tuas mga butang nga imong kaibgan ining kalibutan na. Gani, nakiglalis pa ang atong kaugalingon. Usahay, sa pagkigubat nato sa mga butang sa kalibutan, murag atong angkonon, murag kita'y sakto. Unya ang atong isig katao, muangkon po siya nga siya sakto. Ayaw ko buti. Kaya nga naman, kung pareho mo nga dili magbadaogon, ang pamilya kanunay magkagubot. Walay kalinaw, walay kalipay. Ang mahitabo, dili ka kaalagad sa Dios. Ang mahitabo, dili ka kahalad sa Dios. Kay gipasadaanan ni Jesus, sa panahon nga ikaw muduol or aron sa paghalad sa Ginoo, unya doon na kay kabikil, ang imong halad dili na hingpit og dili pure og dili balaan, putli atubangan ni Lord. Dawaton pa ba na sama? Dili. Hinumdumi, if you offer yourself, your body, siguruha nga nagmadaugon na ka. Pero kung wala ka magmadaugon, muduol ra ka sa Ginoo og magbagulbol, imong pasumingin lan ang imong bana, imong asawa, tungod manggod niya, tungod ani Lord, bag-uha siya. Pero ang tinuod dapat nimong bag-uhon, imong kaugalingon. Kung gusto ka nga mabag-o imong pamilya, kinahanglan magmadaugon ka. Dili man kontra ang imuhang bana, imuhang asawa. Dili kontra nimo ang imong mga anak. Dili kontra nimo ang mga butang, ang mga tao. Kay ang tinuod nga gubat nasa imong kasing-kasing. Kung nagmadaugon ka, mga kaigsuonan, dili kay bistihan lang kag puti. Dili kay bistihan og taga, dili papason lang ang imong ngalan dito sa libro sa kinabuhi. Kun dili sa imong pagpangalagad, malipayon ka. Malinaon ka. Sa panahon nga malipayon ka, malinawon ka, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Wow. Dili ka muhunong sa pagdaig. Inigduol nimo sa Ginoo, walay laing litukon nimo kundili ang pagkamaayos Ginoo. Patuoha ang imong kaugalingon nga ang gubat nga angay nimong angay kang modaog na sa imong kaugalingon, mga kaigsuonan. Wala sa simbahan, wala sa relihiyon, wala sa atong nakatunan, kundili na sa imong kasing-kasing. Kung na naman ay Kristo, kay kung naay Kristo, maghari nimo diha ang gugma. Ang gugma nga mo'y gikinahanglan nga imong ipaambit ngadto sa imong pamilya. Pagkanindota ta sud-ongon sa Dios, nga ikaw nangalagad, nagbadaogon ka sa gubat sa imong kasing-kasing. Kay sa panahon nga magbadaogon ka sa gubat sa imong kasing-kasing, igsuon ko sa Ginoo, ikaw ra ang tawo nga magmalipayon bisan kung naay kagubot. Ikaw ra nga tawo nga malipayon, malinawon bisag naay kaguliyang. Ikaw ra nga tawo nga naay kagawasan bisan kung naay kalisod. Pastor, unsa may pamaagi aron ko magmadaogon? Ako ni ipadayon, mga kaigsuonan, kay doon ako'y check upon kung nakuha na ba akong anak. Ako ning responsibilidad nako ni. Ako ni ipadayon. Pasunod sa akong kanta. Hinumdumi na ako sa mensahe, "Pastor, unsa may akong buhaton aron ko mapadaugon?" Pwede ka mo comment diha. Unsay gikinahanglan nimong batunan og buhaton aron ka magpadaogon, sa ingon dili papason ang imong ngalan diha sa libro sa kinabuhi, og sa ingon bistihan kag puti, gawas pa ni ana ikaw ra nga tawo nga malipayon, malinawon nga naghulat sa pagbalik ni Jesus? Ania ako, Ginoo, nagasangpi kanimo, ania ako, Ginoo, nagapaubos sa ngalan mo. Ania ako magpasalamat, ania ako sa pagdaig, utang makapay mo kanimo. Ani ang kinabuhing bag-o. Ania ako, Ginoo, nagasangpi kanimo, ania ako, Ginoo, nagapaubos sa ngalan mo. Ania ako magpasalamat, ania ako sa pagdaig, utang makapay mo kanimo. Ani ang kinabuhi. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan, nga magsugilon ka nato. Salamat sa kinabuhi. Diha sa Kapitulo 3, 1 hangtod sa 6. Salamat Diha nimo makit-an ang pamaagi aron ka magmadaogon sud sa imong kaugalingon. mo. Salamat sa kalip Una, ipaha naas bersikulo mo. Salamat, O Jesus, sa 2. kinabuhi. Kung naa kay Biblia, palihog basaha. Ingon diha sa bersikulo 2. Alang ni sa mga tao nga sama nimo nga nagtuo. Alang ni sa mga tao nga nagtuo nga dunay Ginoo. Ikaw na. Ingon diri, buksa pagmata. Number 1, nimo hang tutukan kanang magmata ka. Unsa may buot ipasabot kanang pagmata? Karon kanang nagmata ta. Kanang word pagmata, kanang gitawag nakaamgo. Muna'y tinuod nakaamgo. Ikaw, kung dunay usa ka anghel sa Ginoo nga mangutana nimo, nakaamgo na ba ka? Nakaamgo na ba ka sa siyo? Usahay, mga kaigsuonan, mo ni ang problema. Ulahin na kayo ang pagkaamgo. Daghan ang na-damage. Daghan ang kasing-kasing nga nasakitan, nasamaran. Isa pa nakaamgo, humana. Ang uban, nanay nangamatay. Ang uban, dunanay nilayo, wala na. Daghang mga away sa pamilya, sa magtiayon, sa bana og asawa. Dunay mga panahon nga ang bana hari pa sa presidente. Doon na po'y mga panahon nga Ang asawa mo'y hari. Isa makaamgo, patay na ang bana. Isa makaamgo, patay na ang asawa. Isa makaamgo, patay na ang mga anak. Inana ba ang gusto sa Ginoo? Dili. Kinahanglan samtang buhi pa ka, dapat nakaamgo ka nga walay lahi makaluwas nimo kun dili ang imuhang pagtuo, pagsunod sa mga mensahe ni Kristo. Kinahanglan makaamgo ka nga ang importante nimuhang paningkamutan nga maoy magpabilin sa imong kasing-kasing, dili ang kaibog sa mga butang sa kalibutan. Ang importante nimong paningkamutan nga mo'y tagaan sa unsa may naa karon sa imong kinabuhi, kanang magpabilin ang pagtuo, ang paglaom ug ang gugma. Kay kung kini naa nimo, lig-unon og makapadayon ka sa pagpangalagad sa Dios samtang buhi pa ka. Des pagtuoy imo nang susihon kanunay, ikaw ang gitagaan sa Ginoo anang maong trabaho. Ang imo bang pagtuo gikan ba gyud na sa Ginoo or gikan ra sa imong relihiyon? Or gikan ra ba na sa imong katigulangan? Susiya ang imong kaugalingon nga pagtuo. Kung gikan ba gyud na sa pagtulunan ni Jesus, unsaon nimo pagkasiguro nga ang imong pagtuo mo'y muhatod nimo sa kinabuhing walay katapusan, nga mo'y makapaandam kanimo kung wala kay panahon sa pagbasa sa Biblia? Igo ra kas pagpaminaw apan wala ka panahon sa pagbasa. Pastor, di man ko kabalong mobasa. Ipabasa sa imong mga anak kabalong mobasa. Ug saligi sila nga kanang ilang ibasa maunay naa sa Biblia. Daghan kayo mga tao nga nagsimba, ang nasayod ang ilarang leader. Ang mga tao nagtanga gayampungan, naghulat nga hungitan. Inana ba ang gipakita sa Dios? Aron ka magmauswagon? Aron ka malambuon ang imong pagpangalaga? Dili. Gusto kang magmauswagon? Gibili na dihas Biblia. Josue 1:8. Ayaw kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi og pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini. Ug hinumdumi, magmaisugon ka. Ayaw kahadlok kay ako mag-uban kanimo. Ingon ay sa didto tumoy sa 8 og magmauswagon ka. Nya ingon sa hinumdumi, ako mag-uban kanimo bisan asa ka. But ipasabot, kung nag-uban ang Dios sa imong kinabuhi, ebidensya na nga nagtuon ka og Biblia, nagkinabuhi ka sa Biblia. Pero kung wala mag-uban ang Dios sa imong kinabuhi, klaro kayo nga ang imong pagkakristohanon tapulan sa pagbasa o pagpaminaw sa Biblia. Mao nang ang uban bisag dili mao nga pagtulun-an, ilang gituohan nga maoy sakto og nakiglaban pas uban, nakigbatok pas uban. Tan-awa ra gud ang mga taong wala kaayo makasabot sa tinuod nga mga mensahe sa Dios. Ang ilang tinuohan maoy nahimo ni hinuon nilang katabang aron mahimo silang bugal-bugalon sa ubang tinuohan. Klaro kayo na oy. Kung naa kay tinuohan nga maoy nakapaduso nimo, nga maoy nakapahimo hinuong bugal-bugalon nimo, pagka walay respeto even sa imong kaugalingon, even sa imong grupo, pangutana, naa ba nimo ang Dios? Si Jesus gikan sa langit, di nimo makit-an nga magbugal-bugalon siya, yaga-yagaan siya. Pero si Satanas nga paingon sa impierno, walay sama kayaga-yagaan, walay sama kabugal-bugalon. Susiha unsay naa sa imong kasing-kasing. Unya tan-awa ang kahimtang sa imong mga anak. Tan-awa ang sitwasyon karon sa imong pamilya. Kay ang tinuod nga naa sa imong kasing-kasing, makit-an na sa imong pamilya. Di ba sila bisyoso? Dili ba sila bugal-bugalon sa? Seryoso ba sila nga nagatiman nimo? Duna ba sila mga pangandoy tinguha nga ikaw maatiman nila kung ikaw matigulang na? Hinumdumi unsay nakita sa ilang imong mga anak. Maunay nakatunan kay maunay imong gitudlo o gipasunod nila. Si Jesus never nimo makit-an nga nagbugal-bugal. Si Jesus never nimo makit-an nga nanghinambog, nagpataas. Wa gani siya moangkon mismo. Wa gani niya ipadayag ang iyang kaugalingon. Mismo ang anghel og mga tao, mga propeta, mao'y nagpaila kung kinsa sa siya. Sa panahon nga daghan ang mintuon niya, iyang giangkon ang mga wali sa mga propeta ug mga mensahe nga nagpadayag nga nauna niya, nga miingon siya, "Ako ang dalan, akong kamatuoran, akong kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kung dili moagi kaniya." Pero ang mga wala magmadaogon silang kasing-kasing, moingon silang, "Bakak na! Butbut na!" Siguro inana ang ilahang naa silang kasing-kasing. Siyempre, naa pa ang kasina, garbo, wala pa sila magmadaogon. Nganong wala man magmadaogon? Dunay mga rason. Siguro nagtuog Biblia, pero wala ikinabuhi. Siguro nakakadungog og Biblia, pero wala dawata. Pero kung nagtuon kag Biblia o gikinabuhi nimo, mo resulta na sa pagkabalaan o pagkamapawsanon o pagkamapailubon. Nga mo resulta na sa pagkamainampuon ngadto sa Ginoo alang sa mga taong bugal-bugalon. Amen. Amen. Mao na nga pagmata. Pagmata. Paningkamuti nga makamata ka, makaamgo ka, ug walay lain nga makapapukaw nato ang mga mensahe ug mga pagtulon-an ni Jesus. Walay lain. Pero kung gidala ka sa Ginoo dinhi, dili ka madinawaton, magpabilin kang gahig ulo. Ingon ang Biblia diha sa gipadayag para ni sa mga taong gahig ulo. Ingon ang panultihon, no, sa panultihon, sorry, sa panultihon, Kapitulo 29. Kung magpabilin ka gahig ulo, bisag kapila pa ka, bisan kapila ka na badlonga, moabot ang higayon nga ikaw mapukan og dili na gyud makabangon. Tinuod na. Ako gipasalamatan ng Dios nga sa akong kinabuhi kaniadto, hiwi og salawayon og dili angay sa katalingban, gidala ko sa Ginoo sa balahang kasulatan. O ako mismo nakasaksi nga sama nako ang uban gibag-o usab sa Ginoo. Sama kanimo, gibag-o ka, igsuon. Giingon dito, mga kaigsuonan, pagmata. Mo nay ato ang paningkamutan nga makamatatas mensahe sa Dios. Mao nay ato ang trabahoon. Wala miingon duula ang Dios papukaw. Wala miingon ang Biblia pamata ko, Lord. Ikaw ang maningkamot. Ikaw ang modesisyon kay ikaw ang paninglan. Daghang mga Kristohanon ug ayaw tuguti nga ikaw na tulog pagyapon sa trabaho sa Ginoo. Walay tinuod nga pagampo, walay tinuod nga pagtuon. Pero dalaygon ang Dios. Gihigugma ka o gidala ka diri sa atong programa aron mahigmata ta ug masayod unsay angay buhaton aron magtamag madaugon. Hallelujah. Glory to God. Thank you, Jesus. Sunod, lig-una ang anaa pa kanimo nga hapit na mamatay. Kabalo ba ka, mga kaigsunan, sa atong kinabuhi ning naong sa kalibutan? Nay mga panahon nga di ka ganahan mo simba. Naay mga panahon nga nagduha-duha ka. Naay mga panahon nga malibog ka. Hay sakto, hay tinuod. Dunay mga panahon, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nga mobati ang tao og kabalaka, maluwas ba gyud ko, malangit ba gyud ko? Naay mga panahon, mga kaigsuonan, mobati ka nga surrender. Ayaw ko na. Dili na nako kaya. Mao ni nahitabo og nakita sa Ginoo, mahinungdan gipahinumduman ta aron dili mamatay ang hapit na mamatay. Unsa may hapit na mamatay? Ang anaa nimo. Hinumdumi nakita sa Dios ang tanan nga naa sa imong kinabuhi. Nakita sa Dios ang imong pagtuo niya. Nakita sa Dios ang imong paglaom, kung naa ba gyud kay paglaom sa iyang mga saad. Sa tanang sitwasyon na hitabo nga iyang gitugutan nga imong masinatian. Nakita sa Dios kung unsa imong reaksyon ug unsa imong response sa mga nahitabo sa imong kinabuhi karon. Nakita sa Dios kung grabe pa ba kabuhi ang imong pagtuo niya. Nakita sa Dios grabe pa ba kabuhi ang imong paglaom sa iyang mga saad. Nakita sa Dios labaw sa tanan ang imong gugma niya. Pero nakita sa Ginoo nga dunay mga tao hapit na mamatay ang ilang pagsalig, ang ilang paglaom, ang ilang gugma, ang ilang pagtuo. Mahinungdan kung imong makit-an ang mga tao nga nagbaton ani nga klase nga kinaiha, prinsipyo o pagtuo sa ilang kaugalingon, dili na kaayo sinsero sa simbahan. Dili na kaayo sinsero sa paghatag, wa nay gugma sa paghatag. Wa nay gugma sa paghatag. Wa nay gugma sa pagtuman, pagbuhat. Labi na sa paghatag sa buluhaton ni Lord. Pero kung buhi ang imong pagtuo, buhi ang imong pagsalig, buhi ang imong paglaom, buhi ang imong gugma sa Dios, bisag dili pa kadasigon sa paghatag, bisag dili pa kadasigon sa paghatag sa iya sa Dios, dili nimo na malimtan. Ikaw pa'y modasig anak sa uban. Sa panahon nga imo nang buhaton, kinsa may malipay? Ang Dios. Sa panahon nga malipay ang Dios, tanang pabor, panalangin, dili na ihikaw niya nimo. Hinumdumi ang mga pulong nga imong nadungog sa uban pang mga mensahe sa atong live streaming. Dili makalabaw ang bunga sa kakugi kaysa panalangin sa Dios. Kabantay mo sa awit, balay, yuta og salapi, awayan lang. Daghan kayong mga magtiayon nga nagtuog Dios sa una-una kasing-kasing, pero dunay lalis. Nag-away sa kwarta, kay ang bana mao ni gusto, ang asawa mao ni gusto, ang mga anak mao ni gusto. Asa ang inyong pagkakristohano? Pangutan ako na, "Pastor, unsa may angay nako buhaton aron ko malig-on? Aron dili mamatay kining ako ang gugma sa paghatag?" Kay napriso man ni. Nakuan man ni ron, gihiktan man ni. Gihiktan ni sa bana, gihiktan ni sa asawa, gihiktan ni sa panginahanglan. Pangutana, unsaon nimo pagtanom kung gihiktan ka sa kabalaka, gihiktan ka sa mga pangandoy, sa kalibutan, sa kaibog, dili ka pugas. Mo resulta ra gyapon, mao ra gyapon. Kumusta imong pagkakristohanon? Serious, Brad. Mao ra gyapon, lisod ra gyapon. Nganong lisod man? Kay ang imong kasing-kasing wala magpadawgon. Asa man niya kapaingon sa panahon nga ikaw moatubang sa Dios? Angayan ba kang bistihang puti? Angayan ba nga magpabilin ang imong ngalan dito sa libro sa kinabuhi? Dili na. Pero dili mo sugot ang Dios nga inaana ang imong dangatan. Kay gihigugma o gihigugma kaniya. Wa ka buy-i samtang buhi pa. Wa ka buy-i, mga kaigsuonan, hangtod karon. Pero ayaw panganad. Sige rin mo pakyason ang Dios. Ayaw panganad, anak. Kay dunay pahimangnog pasidaan ang Dios diha sa panultihon nga atong gibasa kanina sa 29. Gahi gyapon ka, imong kasing-kasing na ulipon pa. Moabot ang panahon nga kanang hapit na mamatay, mamatay ka na. Munang dangop sa Ginoo, ingna, "Gamitan ako." Dili ka mahimong gamiton kung dili ka magpadaogon. Dili ka magpadaogon kung dili ka mo desisyon. Munang desisyon ni ang imuhang pagkaanak sa Ginoo. Ayaw pagdesisyon tungod sa bana, tungod sa asawa, tungod sa mga anak o panginahanglan. Desisyon ni kay gusto kang musulod sa kinabuhing way katapusan. Gitawag o gipili ka o gipakamatyan o gibayran ka sa kinabuhi sa atong Ginoo. Busa barugi samtang may panahon pa. Wa ko nimo kaliti, wa ko nimo biyahe, wa ko nimo pasati. Tanawa ra gud ang kahimtang sa kalibutan. Ikaw mismo nakakita. Dako kay na imong mata nga makakita ana. Tanawa ra gud unsay gipaningkamutan sa mga batanon, imong mga anak. Di ba grabe sila ka estrikto sa ilang trabaho, sa ilang pag-eskwela? How about sa pagsimba? Asa ang tinuod nga pagtuo? Ikaw mismo. Nganong inana ang kinabuhi sa imong mga anak? Tungod kay maunay ilang nakita nimo. Maunay nakita nila diha nimo. Busa samtang may panahon pa, mga ginikanan, pag matinud-ano na, barog, barog. Ayaw pakyasa ang gugma sa Dios. Ayaw pakyasa. Samtang buhi pa, "Lord, gamit ako." Wa ko nimo biyahe, wa ko nimo pasati. Ayaw tuguti nga maulipon ka sa imong relihiyon. Ayaw tuguti nga maulipon ka sa imuhang panabot. Kinahanglan maulipon o mapailalom ta sa unsay gipasabot sa Dios. Aron ka malig-on, nay mensahe aron ka malig-on, mga kaigsuonan. Gidala ko sa Ginoo aron ta malig-on. Diha sa Unang Korinto, Kapitulo 15, 57, 58. Doon kay Biblia, mga kaigsuonan, naa sa Unang Korinto, Kapitulo 15, 57, 58. Nindot ra ba kay ng lig-on? Ang giingon dito sa Isayas, ang musalig makabaton o kusog. Manglupad daw agila, managan, manglakaw, dili kapuyan, di maluya. Pero asa man ka nisalig? Sa imong kwarta? Tinuod ba ka nisalig ka sa mensahe sa Dios? Pero asa man ka nabisi? Sure ka? Are you sure? Kung pangutan-on ka? Grabe lagi kang bisiha og istrikto, disiplina sa trabaho. Pero kumusta? Doon na ba kay disiplina ug istrikto sa Biblia? Wow, ayaw palimbong. Anak kas Ginoo, tagalangit ka. Dapat maalamon ka. Unang Korinto, mga kaigsuonan, iyon. 56, ang kalala sa kamatayon nagikan sa sala. Ang gahom sa sala nagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Naghatag. Dapulong paghatag, ayaw na usba. Wala mo ingong hingpit na ang imong kadaugan. Naana nimo ang hingpit nga kadaugan. Ang kadaugan, yes, naa kang Kristo. Gihatag sa Amahan ang kadaugan alang kadato, naa kang Kristo. Kanus ama nimo maangkon ang hingpit nga kadaugan kung sa imong pakigiusa diha kang Kristo, bugnaw, init, init, bugnaw. Murag mohatag, murag dili. Dunay nagpugong. Ikaw. Ayaw paminaw atong mga wali, mga kaigsuonan, nga murag ganaganahan ra kas panalangin. Ang tinuod nga panalangin, kabalo ka, kanang nagtigom kag bahandi sa langit. Daghan kayo mga preacher. Gipadato mo. Naikwintas, bulawan, gabitay. Mao ba nay gisulti ni Jesus? Si Jesus og mga apostolis nagtigom og mga bulawan pagkabakakon. Ang tinuod nga gipanalanginan, dunay kadasig sa pagtabang, paghatag sa buluhaton aron ang mga tao maluwas, aron ang tao mabago. Daniel Kapitulo 12, versikulo 3. Diha gipakita ang gisaad sa Dios niya adtong mga tawo nakadalag kalag pa, balik sa tiilan sa Amahan. Unsa may mga pamagi pag-share sa pulong ni Lord, ang pagkinabuhi sa pulong ni Lord. Ingon sa diri, mga kaigsunan, 57, 58. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatong kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Dili pinaagi sa imong relihiyon. Wala ko mahimong preacher, wala ko mahimong pastor aron entertainon ako, aron akong entertainon ang inyong relihiyon. Ang akong gi-entertain dire ang tawag sa Ginoo sa akong kinabuhi. Nga suginlan mo, tudluan mo, kuyogan mo, tabangan mo, aron sama nako mahimo usab nga magwawali sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan. Busa, mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog. Si Pablo aning panahon na, mga kaigsuonan, ngano man? Nganong nigdasig man siya sa mga magtotoo sama niya nga nagtuong ni Hesus? Kay siyang pagka-apostol, daghan kay mo question niya. Kay gikan siya sa relihiyon niya nga grabe ka lig-on og perting yung lig-on na. Ang relihiyon gud niya mo'y naglutos niya. Imbis siya mo'y naglutos sa ubang mga tinuohan, ingno siya si Pablo, siya na po'y gilutos. Pero sa dihang gilutos siya, nakakaton siya unsay angay niyang buhaton nga mo'y gitudlo niya sa uban. Ingon siya, busa, mga minahal kong kaigsuonan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga sa inyong pag-alagad dili kayo makawang, kay ngano man wa kabuhi sa Dios. Wa ko nimo biyahe, wa ko nimo pasati, wa ko nimo balik, wa ko nimo kalit. Si Pablo, mga kaigsoon, natong panahon na murag gi-question siya sa iyang isika Hudiyo. Pablo, Pablo, kisay gasugo nimo nga iwali nimo si Jesus? Di ba mo man hinungdan nga gilutos nila si Pablo? Kinsa may gitunton agi sa bintana? Di ba si Pablo? Kay ngano man buot patyon sa mga Hudiyo. Kay ang mga Hudyo, mga kaigsunan, nga kanhi nga kauban ni Pablo, nangita nag authority kung asa kinsay gasugo ni Pablo. Pablo, kinsa may gasugo nimo nga muwali ka, ipaila nimo si Jesus? Kinsay gasugo nimo? Naay mga taong inana sa atong panahon karon nga muuting kay kinsay nagsugo, ngano man buta sa kamatuoran. Ginapos ang kasing-kasing sa relihiyon, ginapos ang kasing-kasing sa ilahang pagsabot. Wala nila dawata ang gipasabot. Unsay pamaagi aron ka malig-on? Kanang pakigdebate? Dili. Unsay pamaagi aron ka malig-on? Mangitag kwarta? Aron bayran ra nimo ang mga tao? Aron mo bayad ra kas pastor nga mosulti unsay gusto nilang madunggan? Dili. Ang makapalig-on mao ang kakugihan sa pagbasag Biblia ug pagkinabuhi sa unsay pagtulun-an sa Biblia. The more man gud kang mubasa, mao bitaw nang iingon, mga kaigsuonan, pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Dili makakaalagad sa Ginoo kung wala kay pagkugi sa pagbasa sa Biblia. Di man ko kabalong basa, di na problema. Na kay mga anak, na kay mga apo. Tuuha, tuuhi ug patuuha ang imong kaugalingon nga kanang ilang gibasa maunay gisulat sa Biblia kay mura ra pud kag nagbasa. Unsay mahitabo kung magsige kag basa? Unsay mahitabo? Malig-on ang imong gugma sa Dios. Malig-on ang imong pagtuo sa Dios. Malig-on ang imong paglaom ug modako ang imong pagsalig sa iyang mga saad. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Hallelujah. Pagmata, pagmalig-on. Aron ka malig-on, tagaig panahon, seryosoha ang Biblia. Seryosoha. Naa nimo ang Holy Spirit. Nakadawat na ka sa Holy Spirit. Ayaw sa pasuba. Hinuon paariya. Balibari ang tawhanon nga kinaiya, kalibutanon nga kinaiya. Balibari. Nganong naglisod ka karon bisan og naa kay kwarta, naa kay trabaho, naglisod pa? Tungod kay gaapas kas mga butang sa kalibutan. Tungod kay gusto nimong dupaan nga imong maangkon nga kung imo nang tan-aw susihon, imo rang biyaan. Imo ra nang bayaan. Way lami ang kinabuhi nga giulog-ulogan ra kas mga butang sa kalibutan. Way lami ang kinabuhi nga gipaantos ra nimo ang unsay naa nimo pagukod sa mga butang nga imo rang biyaan. Manang ako mga pagdasig, my brothers and sisters. Ayaw pag-agad mga tao, pag-agad sa Ginoo. Sunod nga pamaagi aron kamo daog, mga kaigsuonan, aron bistihan kag puti, aron dili papason ang imong ngalan dito sa libro sa kinabuhi. Primero, pagmata, kinahanglan maamgo ta, di ba? Makaamgo. Ayaw gyud sugot nga isa ka makaamgo nga ikaw mo'y sayop, patay na imong bana, patay na imong asawa, patay na imong anak. Ayaw batasana nga inaana ang imong kinaiya nga isa pa ka mahigmata, isa pa ka makaangkon, isa pa ka mutuo nga oy, pagbasol na lang, pagmahay na lang. Anak ka sa Ginoo. Anak ka sa Ginoo. Tagalangit ka, barugi. Barog. Barog. Muna niingon, tindog, barog nga lig-on. Pagkugi kanunay sa pag-alagad. The word pag-alagad, pagserbisyo ngadto sa Ginoo, paghigugma ngadto sa imong isigkatawo, pag-atiman, pinaagi sa mga pagampo, pagtudlo, ug pagtambag, pagmaymay kanila. Imo ba nang gibuhat? Imo ba nang gihimo? Kisa may unang nimong atimanon, imong pamilya, imong mga anak. Kay mahimo kang hipokrito nga moatiman kunuhay kas mga tao, pero imong pamilya guba. Guba. Dili man ta kahalad sa Ginoo, di man ta kahalad gyud sa Ginoo. Yes, makahalad ka, pero dili niya dawaton kung imong lantawon ang Biblia. Dili tanang halad dawaton. Dili man gani tanan nagsimba dawaton. Mao na kisugilon diha sa Biblia. Halad, example ana si Cain ug si Abel. Pagsimba kanang gisugilon ni Jesus diha sa Juan 15:8-9. Nay mga tao nga nagsimba, nagpasidungog, dila ra sa kasing-kasing, guba na ang kasuko, na ang pagdumot, na ang pagkabigil-bingkil, pagkabahin-bahin. Asa man niya kapaingon, sumala sa giwali ni Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 6, 9 hangtod sa 10. Ang mga tao nga nagbuhat niini walay luna sa gingarian sa langit. Nganuman sa panahon nga ikaw dili magpadaogon, ang imong ngalan gipapas ra. Munang ayaw sugot, mga kaigsuonan, nga di ka madaugon sa imong kasing-kasing kay naay diha batol. Ako kanang mga yaga-yaga, bugal-bugal, normal ra nako. Sa akong nasinatian, nakaagi kog sampalong. Nakaagi kog dapog. Nakaagi kog gituliso ko. Dalaygon ang Dios, gihigugma ra gyapon nako sila. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Karon kauban ra gyapon nako sila. Naa gyapon nako sila. Naa gyapon sila sa akong mga pagampo samtang buhi pa. Ang teaching sa uban, mukusog ra ang pagampo kung mamatay, pero buhi pa, wa gyud ampo-ampo. Tama? Tama, no? Grabing makaampo kung patay na. Pero samtang buhi pa, even sa pag-atiman o pagbati sa gugma, wala. Pero diri sa atoa, samtang buhi pa, ipabati ang imong gugma gikan ni Lord. Laygon ang Dios, mga kaigsuonan. Sunod, mga kaigsuonan, diha sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 3, mga igsuon, o 2. Busa pagmata, lig-una nga naa pa kanimo nga hapit na mamatay kanang imong pagtuo, pagsalig, hapit na mamatay sa tungod sa kaibog sa kalibutan, unang dili nakakahatag ang imong gugma. Ang aksyon manggod sa gugma, ang buhat manggod sa gugma, paghatag. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan pinaagi niini. Pinaagi sa gugma, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Ikaw. Ang iyas Ginoo imo bang gihatag, imo ra man gani nang gikaon. Ano man, nahiluan man ang imo hunahuna sa mga teaching nga dili gikan sa balang kasulatan. Pero karon gitagad ka ni Lord. Kay gusto siya nga sa imo niyang pag-atubang, excited ka. Salamat sa Ginoo, salamat sa Ginoo. Ingon siya diha, ang anaa pa kanimo nga hapit na mamatay, kay nakita ko ang imong nahimo dili pahingpit atubangan sa akong Dios. Busa kini sunod ikatulo, busa hinumdumi katong pagtulunan nga gitudlo kanimo ug imong nadunggan. Unsa may mga pagtulunan nga imong nadunggan katong imuhang nakatunan sa dihang ni desisyon ka? Siyarog nalimot ka dayon ato. Una, nga angay nimong tipikan, nahimo kang tinun-an ni Jesus. Mayong udto, may buntag sa mga tinun-an ni Kristo. Hallelujah. Ingna, iswat, tinun-an ko ni Kristo. Tinun-an ko ni Kristo. Iswat diha, iswat. Tinun-an ko ni Kristo. Wa ko magpabautismo aron ko mamimro sa akong karatula. Nagpabautismo ko ni desisyon ko aron mahimo kong estudyante ni Kristo. Kung tinun-an og estudyante ka ni Kristo, dapat nakakaton kas mga pagtulunan ni Kristo Jesus. Tama? Tama. Pangutana, katong giaway ka sa imong bana, katong giaway ka sa imuhang asawa kay naamoy misunderstanding, nagpabilin ang imuhang gugma? Kay unang, kung imong lang tan-awon, number one, kung pinakadako nga sugo nga giampingan ni Jesus, mga pagtulunan ka ng gugma. Higugmaa ang imong kaaway sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Pag-ampo ka mo sa mga taong nagpasipala kaninyo. Kanang mga tao diha, apil na imong bana, apil na ang imong asawa. Nga mo, murag palayason ka. Diba? Nabuhat na nimo. Nahinumduma na nimo sa dihang naglalis mo. Or kutsilyo, or sundang, or pisi ray imohang nahinumduman. Moingon day ka, may pay mamatay, pastor. Dili na ko kaya. Ako pa'y naniningkamot. Unya, ako pa'y buot-buotan, may pa'y mamatay. Asa imong pagtuo? Asa imong gugma? Ihapit na po mamatay. Tama? Hallelujah! Glory to God! Nga kitudluan ka karon, nga kipahinumduman ka karon, nga tinun-an ka ni Jesus. Tinun-an ka ni Jesus. Sa panahon nga yaw-yawan ka sa imong bana, pag-ampo para sa imong bana. Higugmaa ug atiman gyapon imong bana. Sama nga giatiman ni Jesus ug nag-ampo siya sa Amahan sa mga taong nagbugal-bugal niya. Mao na'y dapat natong buhaton o paningkamutan nga magbadaogon ta. Naa ra man gud sa kasing-kasing ang batol. Kung nagmadaogon ka sa batol sa imong kasing-kasing, sa imong kaugalingon, bisan batuon ka like ni Esteban. Tanawa si Esteban. Nagbadaogon siya. Gahari kaniya ang Balaang Espiritu sa kasing-kasing. Patay na ang tawhanong kinaiya. Kalibutanong kaibog, lawasnong kaibog, wala na. Sa dihang gibato siya, gaday, gyapon siya. Oh, glory to God. Ikaw, samtang gisingkahan ka, gibutang-butangan ka, nakasimba pa ka? Giaway ka, nakasimba pa ka? Muna, mga kaigsuonan, sa panahon nga naay gubat sa imong kaugalingon, hinumdumi dayon ang mga pagtulunan ni Jesus. Hinumdumi para mabuhi dayon ang imuhang gugma sa Dios ug sa imong isigkatawo. Kanang isigkatawo apil na imong pamilya diha. Kamong nangalagad sa Dios, paningkamuti ninyo nagmadaogon mo. Ayaw mo pagtuo nga hari mo. Ayaw paghari-hari. Kay dunay pastor nga mulid ninyo. Doon na mo'y pastor. Kung tinud-anay nga nagmadaogon na mo, buhi ang inyuhang pagtuo, paglaom o gugma, isamitar ka sa inyong pastor. Unang dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo. Muna may tinuod. Bisag unsaon nimo na og likay or dili ba na nimo dawaton, mao nay tinuod nga nahitabos pamilya nimo. Dili gani ni nimo ni ikinabuhi. Ultimong imong kaugalingon imong kontra. Bisan imo pang ipakita sa mga taong malipayon ka, pero imong kasing-kasing dunay kagubot, dunay kalibog, giulog-ulugan sa mga butang sa kalibutan. Mohinungdan, walay lami ang imong kinabuhi. Pero niadtong matinud-anon nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Wow, nagmalipayon. Nagmalipayon. Bisan pagbatuon sa mga pagsaway, pagbugal-bugal, dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi, mga kaigsuonan. Busa hinumdumi katong pagtulunan nga gitudlo ko kanimo og imong nadunggan, tumana kini og hinulsuli ang imong mga sala. Kon dili ka magmata, kanawa, di gani ka kaamgo karon, muanha ang kamatayon. Kuhaon ka. O nagkabantay mo, makaingon ka nga buhi pa man to, patay na lagi. Kalitagon. Tinuod ba na ang kamatayon? Walay pili sa edad. Unsay giingon? Sa panultihon 29, kung magpabilin ka gahig ulo, moabot ang panahon, mapukan ka ug di nakakabangon. Monang kinahanglan paningkamot ka nga makahimata ka, makaamgo ka, unya basag Biblia, ikinabuhi aron maligon ka. Sa panahon nga adunay gubat, lalis, misunderstanding, pailob. Hinumdumi ang kinaiya sa gugma. Mapailobon, mapaubsan, dili malipay sa dautan, kun dili sa kamatuoran. Ang gugma, mutuo, mulaom, mulahutay gayon. Gugma sa Ginoo. Way katapusan, maunay imong mabatunan. Kung ikaw amahan, inahan, mao na makita sa imuhang anak, mga kaigsuonan, malipayon ang tibok ninyong pamilya. Ang inyong pamilya daw suga sa inyuhang sityo, barangay, lugar diin kamo naa. Thank you, Lord, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Unya, di mo pakyason, mga kaigsuonan, di mo pakyason sa Ginoo. Himuon mo niya nga madaugon. Bistihan mo niya puti. Kanang bisti, mao na ang binuhatan. Maayo na ang imong binuhatan atubangan sa Dios ug sa mga tao samtang nagpuyo ka sa kalibutan. Paningkamuti, mga kaigsuonan, nga sa imuha nga pagpuyo sa kalibutan, mga kaigsuonan, paningkamuti nga madaogon ka. Paningkamuti nga mahigmata ka. Paningkamuti nga malig-on ka imo nang trabaho. Paningkamuti, mga kaigsuonan, nga mahinumduman nimo ang mga pagtulunan sa Ginoo nga iyang gibilin alang kanimo. Dili na para sa mga hayop, kundi para nas mga tao nga nagtuo sama kanimo. Dalaygon ang Dios sa mga pulong, mga mensahe. Awit Makalangit, Way Katapusan. Ulan bituon mi ang adlaw na matay, ang luluwa sa yuta nalaglag. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Sardis. Kini ang giingon sa nagkupot sa pito ka espiritu sa Dios og sa pito ka bituon. Nasayod ako sa imong gibuhat og nasayod usab ako nga gidungog ka nga buhi bisan tuod patay ka. Busa pagmata og lig-una ang anaa pa kanimo nga hapit na mamatay. Kay nakita ko nga ang imong nahimo dili pa hingpit sa atubangan sa Dios. Busa hinumdumi katong pagtulunan nga gitudlo kanimo og imong nadunggan. Tumana kini og hinulsuli ang imong mga sala. Kung dili ka magmata, muanha ako kanimo sama sa usa ka kawatan og dili ka mahibalo sa takna sa akong pag-abot. Apan may pipila kaninyo diha sa Sardis nga wala magbuling sa ilang bisti. Mukuyog sila kanako nga binistihag puti kay takos man sila. Ang modaog bistihag puti og dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi atubangan sa akong amahan og sa iyang mga anghel. Ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Busa kon may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa espiritu ngadto sa mga simbahan. Way katapusan siya, may maya. Way katapusan siya, may maya. Way katapusan siya, mapanghang buhi siya, buhi siya. Kung dili mago ka magpadaogon bisan sa imong kaugalingon, ikaw ray magamagamag istorya aron dili ka kasimba. Hingpit ang buhay, Mo nay tinuod. mabuhay. Kung dili ka magmadaogon, ikaw ray himong instrumento ni Satanas aron ang bulaton ni pastor mabugat og dili makalahutay dayon. Unang kinahanglan magmadaogon ka. Way katapusan siya, may maya. Akong kumbayaon, mga kaigsuonan, ang inyong mga mensahe. Unya dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan, nga nagpanalangin ni atong nag-share niini ngadto sa inyong mga kahigala kailan. Buhi siya, buhi siya. Way katapusan siya, may maya. Way katapusan siya, Mayong pagpaminaw ni Mark Morris, amin Pastor Kaye. Maayong buntag, mayong pagpaminaw, mayong utos sa tanan. Amin, amin sa tanan, no. Gahulat ko sa kuan nga mo open dire. Si Irene Alboro aton, amin. Ako ang ampo nga madasig mo kanunay sa pagtuon o pagkinabuhi sa pulong. Wa nay lain nga pamaagi. Pagkinabuhi ra gyud sa mensahe ni Lord. Si Edgardo Alago, "Pastor, mogamit ka sa pulong ni Kristo, nahibalo ka ba? Ikaw ni anhid ang Dios sa kalibutan." Ah, dili na ko mobasa ani. Ah, ina na ko ni basahon. Adto nin mo ang mobasa ani katong mga tao nga dili prepare ang ilang kasing-kasing. Di wala man ko gipakataw aron atimanon nako ang klase ngay nani. Ha, tanawa, perting layo aran niya ha. Di sad ko ka dili ra ko mo contradict nimo. Ah, I declare blessing lang nimo, bro. Bro Edgardo Aligago. I declare blessing sa imong kinabuhi. Ano na akong i-deklarar? Blessing ra gyud sa imong kinabuhi. Makapangalagad kas Ginoo. Si Freddy Ricars, amin bro, hallelujah. Si Rimley Abarca Unarib, amin. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kaninyo. Gikan ni Delia Rich Lila Richie Lia Francisco Asidoy, dalaygon ang buhing Dios sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Ako nga mga advice, mga kaigsunan, kana bitang kining atong dalunggan, mga kaigsunan, duha man ni. Mudawat ta dire, mupagawas pos pwede, pwede po ni mudawat. Hinumdumi sa kalibutan, duha ra ka klase nga pulong. Duha ra ka pulong. Pulong gikan sa Dios ug pulong gikan ni Satanas. Ang pulong ni Satanas bugal-bugalon, murag sweeto pero di mao. Ang pulong ni Satanas pagguba, pagpatay, pagsamok, paglaglag, pagkawat. Moabot tas imong kaugalingon. Akong advice ninyo, mga brothers and sister in Christ. Ayaw entertain ang mga pasagdahi ang mo comment diha bisag unsa. Bisag unsa, pasagdahi. Ayaw ninyo entertain. Kay wala ta gipakatao aron dawato nato ang mga basura. Kinahanglan duna tay kaugalingon nga kabalutang mo segregate kung asa ang malata o ang dili malata. Amen. Amen. Ayaw mo tagad anak. Kay wala ta gipakatao aron tagdo nato ang mga mensahe nga dili mao. Gipakatao ta aron tagdo nato ang mensahe sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Si La Sara, Chernil, kanang mga comment, negative word. Pagbasa ka mo Bible, ah, ayaw na ninyo to baga. Pasagdahi nga mo comment, ilan ang kalipay. Ayaw mo rebuke nila. Tuguti nga ang Ginoo maoy mo trabaho para nila. Hallelujah. Glory to God. Kay sila sama nato sa una. "Pastor, salamat sa imong mga pulong nga makahatag og pagtulunan." Akong mga advice, labi nas nagsugod, no, nagsugod pagtuon og pulong sa Ginoo. Ayaw mo paminaw anang makapaluya, bugal-bugal, murag sweeto sakto. Ipadayon ra ang pagtuon sa Ginoo. Kinahanglan kabalo mong mo segregate. You must have segregation sa imuhang kasing-kasing. Kining pulonga malata ni. Ari kos dili malata. Unya ari kas dili malata, unya gi-entertain nimong malata. Wa gyapoy ayo. Busa ayaw entertain na kanang mga comment diha, mga bugal-bugal. Ayaw na entertain na. Dili na makatabang nimo. Hallelujah! Bless you more, bless you more. Si Ginoy Caballero, "Maayong udto, Pastor, salamat sa imong kinabuhi. Padayon sa pagpagamit alang sa buluhaton ni Lord. Og daghan pang mga kalag nga mahimugso sa tiilan sa Dios pinaagi sa imong kinabuhi." Thank you, Lord. Amen, amen. Pagtinabangay ta. Magtinabangay ra gyud ta. Mag-inampo ay, maghinigugma ay. Sister Evelyn Iran Takura Tarukan, good evening. Ah, good morning dai, good morning. Si Rosalyn Narciso Bato Balani, salamat, Pastor, sa pulong mo sa pukaw sa damdamin ko. Amen. Okay. Mao ra gyud na akong advice, no. Pasagday ang mga tao mo comment diya, mao man na ilang kalipay. Importante, mga kaigsunan, gwardyado na ang ato ang kasing-kasing. Gwardyado na. Kana bitang gi-practice manggod ta kanang naa bitaw sa balay. Di ba naay mga pulong nga bati, labi na kung naay mga misunderstanding inyong magtiayon? Ayaw gud tagda tong mga bati, basura man na. Magsige mo dawat, sige mo tigom og basura. Ang mugawas imong perting baho, mga tunglo ug uban pa. Unya anak kuno mo sa Ginoo, pagkaway ayo, ayaw na palimbong, igo na to. Hallelujah, glory to God Jesus. Sister Maricel Hendrickson, dalaygon kayo ang Ginoo, Pastor. Amen. Amen. Normalin Malvino, thank you, Pastor. Maunay tinuod nga pastor nga dili og dili kig debate sa mga tao nga wala pa kaila sa Ginoo. Tinuod na. Tinuod na. Salamat kaayo sa Ginoo. Confirmation eh nga nasa akong kasing-kasing. Thank you nimo, Normalin Malvino. I declare blessing sa imuhang kinabuhi, sa imuhang pagkatinon-an ni Kristo. I declare, I release in Jesus' name. In Jesus' name. Si Gisaline Garcia Abdan. Hallelujah. Vicente Duran. Mark Morris, shout out, Pastor. Diri sa Campo 39 IB. Diri sa Barangay Loayon, salamat sa imuhang live, Pastor. Lami kayo hilak, Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo. Salamat pod, Pastor, sa pod ka gigamit sa Ginoo, padayon lang, Pastor. Amen. Amen. Makahilak man sa tayo nimong mensahe, Brad Mark. Kumusta mo diha? Ampingan mo sa Ginoo, banan mo sa Ginoo, basag Biblia kay siya nagproteksyon ninyo. Ayaw gyud kalisag, kahadlok kay ang Ginoo nag-uban kanimo bisan asa. Basta kay magkinabuhi ra ka unsay pagtulunan nga iyang gibilin niya para nato. Salamat sa Ginoo, no? Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amen. Ingon dire Irene, tinuod jud, Pastor. Sige. Si GC Operio, Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, mga kaigsunan, dahunog nga mga pagdaig. Arita sa gi-request ganina, mga pagdahunog nga mga pagdaig, mga kaigsuonan. Daghan kay mga mensahe dire nya, paki-share nya, paki-follow ra gyud sa ato ang kuan page para makita ra dayon ninyo kung naatay live, ha. Ang Dios magpanalangin ninyo. Sa pagdayi kanimo kanimo. UPC, salamat, Pastor, imuhang share sa mga pulong sa Dios. Thank you. Unod sa pagsing Okay, tama gyud, Pastor, padayon pag-share sa Word of God. Gikan ni Lavla Palunan Kumawas, Panyonis. Salamat kaayo. Lisara Chernil. Amin, tama gyud, Pastor. Amen. Kanimo. Salamat sa Ginoo. Salamat, Pastor, imong mga mensahe pagpasabot, salamat sa Dios. Nga Ginoo Hesus Kristo. Amen. Gikan ni Kai. Okay, ni Ros Datuon yo. Padayon gyud ta diha sa Ginoo kay diha sa Ginoo makabaton tatas tinuod nga kalipay. Nindot kayo ang pulong kay makaamgo jud ko sa akong mga mali, makadasig kayo. Salamat kayo, gikan ni Irene Alburo Aton. Okay, God bless, God bless. Si Eileen Orquillas, salamat sa mga pulong sa Ginoo, Pastor. Makadasig kayo. God bless, God bless. Unya, share lang gyud, share. Nya, bisita sa atong YouTube channel kay ako anang i-upload ang uban nga mga wali. God bless you po at sa imuhang tibuok nga pamilya. More blessing from God para nimo. I receive in Jesus' name. I receive. I agree. Memories, salamat sa pulong sa Ginoo, Pastor, watching from Saudi Arabia. Ato mga kaigsuonan, Saudi Arabia. After sa dahonog akong patukaron ang awit OFW. Kanimo lang. Dahunog sa pagdayi kanimo kanimo. Gikan ni Ginoy Caballero, "Amen. Hehe, God bless, Pastor. Kanindot sa kaudtuhon nga adunay mga pulong nga atong madungog nga makapalig-on og samot sa pagtuo alang sa makaanakan sa Dios." Mao nay hinumduman gyud nato, likay ang mga basura nga mensahe. Entertaina og atimana ang mga mensahe nga makapalig-on sa imong pagtuo, paglaom ug gugma sa Ginoo samtang buhi pa ka. Ako may kagawa. Si Maricel, "4 a.m. dire, Pastor, matagyod para makakapaminaw sa mensahe." Atong igsoon gikan sa Sweden. Good morning nimo diha, sis. Dolores Moncada, "Salamat gyud, Pastor, sa mga pulong sa imong ipadayag nga amo inspirasyon nato nga pagkaon." Okay. La Zara, "Shout out, Pastor, sa mga igsuon ko sa Dubai. Randy Plando. He's watching, Randy Plando. Good morning. Unsa man oras diha sa Dubai?" Si Mark Morris, "Ang tinuod nakalipay, Pastor, naa ra gyod sa Ginoo. Thank you, Lord. Amping pirmi." Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Mga OFW, para inyo hani OFW, ako ning i-share ninyo kining awit nga ato ang nagamaalang sa kinabuhi sa ato ang mga OFW nga ni sakripisyo sila para sa ilang pamilya ug sa buluhaton sa Ginoo. Ato na gyud nang isentro ang buluhaton sa Ginoo. Alang sa tanang mga OFW nga naa sa gawas sa Pilipinas nga hangtod karon pabilin nga nakigbisog alang sa mga damgo ug pangandoy tinguha alang sa pamilya. Ang mensahe sa Ginoo alang kaninyong tanan mabasa diha sa Josue 1:8. "Ayaw kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi ug pagkinabuhi sumala sa tanang nahisublat niini ug magmauswagon ka." Ayaw kalimti, mga igsoon, ang unod sa mensahe sa title OFW Pamalandongi. Layo ka man sa pamilya mo, karong ani ka sa trabaho. Sa biyahe mo naghandom ka ug ang kalipay mahatag mo. Giampingan mong mga saad mo, isalig lang diha kang Kristo. Sa pulong niya pagiyalang pamilya mo, may katagbawan, dad-a sila sa Ginoo ug mulampos ka. OFW, imong trabaho gibantayan ka. OFW, imong trabaho giubanan ka. Mangmalig-on ka, mangmadasigon pa, OFW, gihigugma mo sa Ginoo. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. Kung doon na may mga pagsulay. Pailob lang yun kanunay. Sa pulong niya tumanala, kay si Jesus imong kauban. Bisan asa na siya, basta't mosalig lang yun kaniya. Tanang panahon anaa siya, makaduol lang yun kaniya. Simba o daiga siya, dawaton ta. OMW, imong trabaho, gibantayan ka. OMW, imong trabaho, giubanan ka. Magmalipong ka, magmadasigon ka. OMW, ihigugma mo sa Ginoo. OMW, ihigugma mo sa Ginoo. OMW, ihigugma mo sa Ginoo. Laygon ang Dios mga kaigsuonan, ari ko sa awit nga ginikanan. Ako sa ni nga kantahon kining ginikanan. Labi na sa mga dunay mga anak diha. Ako sini nga ipaambit kining kantang ginikanan. Kamo mga ginikanan, pag-amping mo, pag mainampuon mo, samtang doon na pa'y panahon. Ginikanan. Ato ning tanan, ingon nga aso usa ako kaginikanan. Ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon ang iyong monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayaw gayod pasagdai, ang cellphone mo tagoi, kaugmaon nila naas pagdumala. Ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabatan-onan karon ang iyong giyahan, sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan. Ayaw gayod pasagdai, sa ML paundanga, aron makatarong pag-eskwela. Ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi. Tudloing pamatasan. Ikaw ginikanan. Angay magmainampi, angay magmainampuon. Pulong sa Dios tipigan, kay iwagkas Pinoy anan. Ikaw magmainampingon, kay ikaw ilang panag-ingnan. Kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan. Ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi. Tudloi pamatasan. Ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi. Tudloi pamatasan. Kabataan karon ang iyong monitoron. Sa gadget kontrolon, sa module paansiron. Ayaw gayod pasagdai ang cellphone mo, tagoi. Haumao nila naas pagdumala. Ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi. Tudloi pamatasan. Ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi. Tudloi pamatasan. Kabatan-onan karon ang iyong giyahan. Sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan. Ayaw gayod pasagdai ang cellphone. Sa email paundanga, aron makatarong pag-eskwela. Ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi. Tudloi pamatasan. Ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi. Tudloi pamatasan. Ikaw ginikanan. Angay magmainampuon. Pulong sa Dios tipigan, kay iwakas Pinoy anan. Ikaw magmainampingon, kay ikaw ilang panagingnan. Kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan. Ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi. Tudloi pamatasan. Ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi. Tudloi pamatasan. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan, nga naghatag kanato nining mong awit aron kita makahinumdom sa atong obligasyon ngadto sa atong mga kabataan. Mga igsoon, duna moy pangutana, duna moy kadasig nga nakatunan, mga kaigsuonan, akong mga pagdasig ninyo. Ayaw mo og kanang entertain og mga bati nga mga pinulungan. Ayaw mo og entertain ana, kay dili na makatabang ninyo. Di gyud na makatabang ninyo. Makahatag ra nagkaguol, kasamok. Mahinungdan nga ako mga pagdasig. Kung naay mga bati nga mga pulong, ibaliwala. Ayaw entertain na. Ayaw tagda. Iampo hinuon sa Ginoo. Akong mga pag-ampo nga kitang tanan magmadaugon. Akong mga hangyo sa Ginoo Amahan nga ikaw ug ako magmadaugon sa pag-alagad sa Dios. Ako adto ko sa pag-ampo o niya kuyugi ko mag-inampo ay ta. Amahan namo nga Dios nga makakagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong nga mo'y nagsugilon o nagtug-an kanamo aron kami magmadaugon sa among pag-alagad kanimo. Sa ingon, takos og angayan kami nga imong bistihan sa panahon nga kami moatubang kanimo. Dili na unya kami moatubang nga hubo ug walay ilis. Hinuon, mo atubang kami nga nagsulob og bisti alang sa kasal, aron kami excited nga moatubang kanimo. Salamat, Ginoo, nga imo kaming tabangan nga mahigmata kanunay may sa angay namong buhaton, sa mga pulong nga gikan kanimo, sa mga pagtulunan nga gikan kanimo. Dasiga kami sa pagbasa ug pagtuon og sa imong mga pulong. Pagbasa, pagpaminaw, pakigsulti sa imong mga mensahe, kay pinaagi niini malig-on kami. Og sa dihang malig-on kami, muhari kanamo ang pagsalig sa imong mga saad, ug ang pagsalig mohatag kanamo kusog, kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Amahan, tabangi usab kami pinaagi sa Balaang Espiritu nga imong isalig kanamo, nga mao'y magpahinumdom kanunay sa mga pagtulunan o sa mga sugo nga imuhang hatag kanamo samtang nia pa kami sa kalibutan. I-bless, Ginoo, ang matag usa nga dili lang kutob mi sa pagpaminaw, pagkat-on, kundi sa pagkinabuhi sa tanan nga imong mga pulong. I-bless, Ginoo, ang programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko, nga kini magpadayon sa pagsulti sa kamatuoran, pagatod sa pure nga mga mensahe alang sa kaluwasan sa imong katawhan. I declare healing, Ginoo, sa tanan nga nakadungog karon. I declare nga ang katong mga nagbugal-bugal makaila kanimo. I declare in Jesus' name, in Jesus' name. Amahan, salamat nga ang imong gugma alang yun sa tanan. Ang imong pagkamapasayloon, ang imohang pagkamaluluyon, ipaabot ngadto kanila. I declare healing, I declare blessing ngadto sa ilang kinabuhi. Ug sa tanan, Ginoo, nga matinud-anon sa paghatag kanimo, sa pag-alagad kanimo, sa paghigugma kanimo, I release blessing gikan kanimo. Salamat, Ginoo, nga ang kayuhan espiritual bahin sa kalag sa among kinabuhi imo nang gihingpit. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran. Mga pagdayeg, pagpasalamat among gihalad, gitugyan diha kanimo, kay ikaw lamang takos halaran, pasidunggan sa matag usa namo ka kinabuhi. Ubani, o Dios, ang ako mga kaigsunan nga nanarbaho bisan sa Luzon, Visayas ug Mindanao, ug sa mga kaigsunan nako nga naas gawas sa nasod, mga OFW, padayon ka magapanalangin kanila. I declare, Ginoo, nga ikaw, Dios, magauban kanila. I declare in Jesus' name, in Jesus' name. Bisan pa sa akong mga kaigsunan nga ang ilang pagka magtiayon dunay misunderstanding, tagay sila kasing-kasing nga madaugon. Dili sila magpahari ni magpaulipon sa kaguol. Dili na sila magpaulipon pa. Hinuon, mo barog sila aron maatiman nila ang ilang katungdanan sa usag-usa, katungdanan sa bana, katungdanan sa asawa, katungdanan sa mga ginikanan, katungdanan sa mga kabataan. I declare, Amahan, sa ngalan ni Ginoong, kay ikaw ang Dios magagiya kanunay kanamong tanan. Bisan pa sa mga nagtrabaho, dunay mga problema, ikaw ang Dios magalig-on kanila. Ikaw ang Dios magatabang kanila. Ubani sila kanunay pinaagi sa imong mga pulong nga ilang mahinumduman nga ikaw nagsaad nga dili gid ka mobiya kanila, Ginoo, nga nahigugma, nga nagmatinud-anon kanimo. I declare, Ginoo, nga duna usab sila'y kasing-kasing nga mahinatagon aron pagpaluyo sa mga gikinahanglan sa mga buluhaton, ilabi na sa pagsangyaw, ilabi na, o Dios, sa pagpaambit sa imong mga pulong, aron sila sama kanamo nakaambit, o Dios, sa buluhaton nga imong gibilin diha sa among Ginoo nga mao sa Ginoong Kristo. Salamat, Ginoo, sa imong gugma, kaluoy. Salamat, Ginoo, sa imong panalangin. Salamat, o Dios, sa imong pagkamahinatagon. Salamat, Ama, sa tanan, sa imong protection, pakig-uban o paggiyaw, pagpangulo kanamo. Wala mi mahimo kun wala ka. Panguluhi kanunay among una kasing-kasing. Pun-a kanunay among kasing-kasing una-una sa imong mga mensahe. Maghari ka kanunay sa among kinabuhi, aron walay bisan unsang mensahe nga makahilabot ni makasud sa among kaugalingon, kay napuno naman kami sa imong mga saad o mga mensahe, pagtulunan nga angay namo ikinabuhi. I-bless, Ginoo, ang mga kapastoran, adunay kadasig sa pagtuon sa imong mga pulong. I declare, Ginoo, sa ngalan ni Hesus, nga ang tanang mga pastor, ang tanan, Ginoo, nga mga leaders, madasig kanunay sa pagtuon sa imong mga pulong, aron pagpuduol kanunay kanimo, makadungog kanunay sa imong mga mensahe, mga maayong butang. Mga maayong mga pulong nga mao'y mohari, nga mao'y mapuno sa among kasing-kasing, nga mao'y maghatag namo kadasig aron kami magpuyo nga madaugon sa tanang panahon. Salamat, Amahan, mga pagdaig pagpasalamat. Dungog himaya alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan. Inyong igsuon, Pastor Gideon, sa gihapon. Moingon, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless kanatong tanan. Ang Dios magapanalangin ni adtong nahigugma sa Dios, nagmatinud-anon sa Dios, nagmahinatagon alang sa buluhaton sa Dios. Walay nalilong sa mata sa Dios. Ang mga buluhaton, ang tanang mga ministry sa Ginoo, nagkinahanglan gyud siya sa gugma sa mga tao sama kaninyo. Dalaygon ang Dios. Bye-bye and God bless sa tanan. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Ugma sa buntag, live gyapon ta. Karong gabi wa ko'y live kay na ako'y midweek prayer. Nami midweek prayer. Personal akong account, Gideon Candelario, pwede mong mo-send og mga mensahe dito, mga prayer request, mga pangutana unsa pa dito. Kung mo-send mo dito og bugal-bugal, atong mga nangbugal-bugal ganina, ayan na lang mong usik-usik sa inyo ang panahon. May pay adto na lang ninyo na ihatag sa mga bugal-bugalon sama ninyo. God bless. Bye-bye. And I declare healing sa tanan. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang, Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan diha kanimo, Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 Hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo, Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan.